Okay, naana po tay tubago no sa usa ka pamahayag tubag pod no sa usa ka depensor sa Iglesia ni Cristo nga ang iyang profile name sa Facebook Latigo Umandam. Doon ako gi-post, gi-type na ko to, gi-post na ko sa timeline sa Facebook. Dayon iyang gi-tubag pod og mauni nga video. Then ato pong tubagon na pod ni iyang tubag, no? Okay. Ang atong buhaton maora atong i-play, then mo posta aron ato pong mahatag ang atong batin nga komento no sa iyang mga pamahayag. Okay, ato dayong sugdan ning iyang video. Mayroon tayong sasagutin ngayon mga kaibigan po namin, no, mga viewers, mga followers. Isa po ito sa ating mga viewers na Depensor Katoliko. Ito yung comment niya, ang haba-haba ng comment niya. Ito, pero siguro hindi natin matapos ito ng lahat ng kanyang comment kasi mahaba. Sa susunod na lang din yung iba, no? Ibang punto dito. Kasi ito pong comment niya, reaction po niya ito dito sa post natin, ito po, na galing po sa Biblia. Ito po ay talata na nakasulat sa Isaias 34:16 na ang sabi dito, inyong saliksikin at basahin ang aklat ng Panginoon. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang, walang mga kailangan ng kanyang kasama sapagkat iniutos ng bibig ng Panginoon at tinipon sila ng kanyang espiritu. Ito po ang ito po 'yon. Kaya nag-react siya dito. Ito yung reaction niya sa comment section. So atin po itong bigyan ng paglilinaw at sasagutin. Sabi niya dito, Latigo Umandam, aklat ng Panginoong Diyos ang Bible. Bakit inangkin ng Roman Catholic? So, yan. Dito po sa baba, sinabi niya dito na katulad sa lupa, ang may-ari ang Diyos. Pero, nagpahintulot siya sa tao sa pagmay-ari nito. Kaya may private ownership. Ang sino mang tao, ang unang makatuklas sa isang lupa ay pwedeng maangkin at maging may-ari sa lupang ito. Ganon din sa Biblia. Sa Bible, salita ng Diyos, ang absolute owner nito. Pero may mga taong kinasangkapan ng Diyos na mabuo ito. At kung sino ang kinasangkapan ng Diyos pagbuo ng Bible, ay pinaubaya din sa Diyos ang pagmamayari ito. Kahit Catholic Church ang kinasangkapan ng Diyos pagbuo sa Bible. Kaya malinaw na ipinaubaya ng Diyos sa Catholic Church ang pagmamayari nito. So, dito lang muna natin, no? Dito ay maunawaan natin, mayroon siyang ibinigay na halimbawa. Bagamat daw ang sumang-ayon siya na ang Bible ay pagmamay-ari ng Diyos. Sabi nga sa Biblia, aklat ng Panginoong Diyos. Ay meron daw, sabi niya dito, meron daw tao na binigyan daw ng pahintulot na pagmamay-ari nito. Ang inihalimbawa niya dito ay ang lupa. Kapag daw ang lupa, ang Diyos daw ang may-ari niyan, pero pwedeng ipinpahintulot daw na pagmamay-ari or private ownership ng isang tao. Sino man daw taong makatuklas ay pwedeng angkinin at siya ang magmay-ari ng lupa. Ganon din daw ang Bible. So, wala po siyang pinagbabatayan. At dito po sa huling bahagi, dito sa paragraph na ito, inangkin niya na okay, atong tubagon tong portion sa iyang gipamahayag. Okay. Dayon nag-ingon siya nga wala daw ko'y gibasihan sa akong kanang gipost nga tubag sa iyang pamahayag rapod, no? Kay katong akong gipost, tubag man to nako sa iyang kinibang gipost pod. Okay. Nga video.
or kanang iya pong basta tubag no sa akong gi-post. Okay. Ang background man gud ani alang niya itong wala kahibalo. Agi man gud ni siya sa kinibang pagtuo nato, pwede po tawgon claim nato sa Katoliko nga kining Biblia ang tag-iya ani Katoliko. Okay, Katoliko. Kay Katoliko man ang unang naghawid ani. Dayon, kung tanaw na to sa history, ang Dios gagamit yun sa Katoliko nga makumpile ning tibok Biblia o apil na po diha ang pag-canonize, sa manang pag-canonize, I'm sorry, kanang pagdeklara nga kining Biblia pulong sa Dios. Katoliko may gideklara ana sa kalibutan o magaling nakahibalo ang mga tao, Katoliko di Katoliko, nakahibalo sila. Dayon Katoliko pod ang nagpili unsa nga mga basahon ang iapil sa Old Testament yung karaang tugon. Katoliko pod pinagis mga obispo ang nagpili unsa nga mga basahon sa bagong kasabutan. Kano sa nahitabo niadtong Council of Rome 382 AD. Kay kining kasulatan, kung basahon nato ang Biblia, ang unag yung gitugyanan niini mga pulong sa Dios, giintriguhan sa pulong sa Dios mga Hudyo. Pero gitugyanan sila mga pulong sa Dios, pero dili sila ang kanabang canonize sa opisyal nga mga basahon o pila ka basahon ang silbing opisyal sa Old Testament o gani sa New Testament. Dili pod ang mga Hudyo ang nag-decide o nagpili unsa ra nga mga basahon sa sinulat sa mga apostol ang iapil sa New Testament canon. Kay sa atong nahibaw-an sa history, mga obispo naman nga Katoliko, kinsa man ang mga obispong Katoliko, ang mga successor sa authority sa mga apostol. Kay kinigong magtudlo tag mga pulong sa Dios, mahimo ratang kanabang authorize o legal kung gitagaan tag authority nga mahimong legal ta manudlo. Okay. Ang termino nga gigamit ana sa Biblia kanang gipadala o sa in English pa gisent. Kay naa sa Roma 10:15 giingon diha ni San Pablo nga unsa man nimo pagtudlo og wala ka gipadala. Ang buti po sa butana kung wala ka gi-authorize sa Dios nga mutudlo. Importante na. Unya ang unang gi-authorize o gipadala sa Dios si Kristo, no? Ang bugtong anak sa Dios, ang atong Ginoo. Nana sa Juan kapitulo 20 versikulo 19 hangtod sa 23 nga si Kristo ang gipadala sa Amahan, no, diri sa bagong kasabutan. Siya ang gipadala sa Amahan kay nahinumdum ko sa Hebrehanon 1:1-3 nga sa karaang kasabutan ang Dios nakigistorya sa tao pinaagis mga propeta. Unya sa kaulahi ay mga adlaw kung last days ang Dios nakigistorya sa katawhan pinagi sa iyang bugtong anak nga buot ipasabot si Jesus Christ. So mao nang nalitok ni Kristo sa Juan 20:19 hangtod sa 23 nga niingon siya, maingon nga ako gipadala sa Amahan o
gi-authorize sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsay iyang gipasabot anang kaninyo, ang iyang mga disipulo, ang iyang mga tinun-an nga nahimong mga apostol. So, gi-authorize si Kristo sa iyang amahan, dahil si Kristo po ga-authorize sa iyang mga disipulo nga mao ang mga apostol. So, mao ni. So, ang unang gi-authorize ni Kristo, mga apostol. Mga apostol. Sila ang adunay authority o katungod nga manudlo, dili kay bisan kinsa. So, importante yun din ang authority. Mao na, ayaw kalimti, katong giingon ni San Pablo sa Roma 10:15. Kung saan ni mo pagtudlo, kung atong iparaphrase para maklaro yun ang insakto nga pagsabot, o kung siya ipasabot ni Pablo, kung saan mong kuno nimo pagtudlo nga mahimo kang legal mo tudlo kung wala kang ipadala o wala kang i-authorize. So, importante yun ang authority. Nganong importante ang authority? Kay kung bisan kinsa god ang manudlo, niya di man yun na magparehas o interpret. So, kinsa may matuman. Di, ang protocol, kung kinsay tumanon, ang naay authority. Parehas ba sa atong gobyerno, maghisgot ta og kanang kinsa may mudakop anang mga lawless elements o kanang mga may sinupakon sa balaod. Kinsa may mudakop ana? Bisan kinsa ba? Dili oy. Naay authorized nga mudakop ana mga pulis. So, importante ang authority. Bisan diha sa atong korte, ang authorized nga mga bugar, abogado lang. Dili bisan kinsa abogado. No, naanay proseso para mahimo kang abogado. Bisan sa atong eskwelahan, sa DepEd, dili ka i-recognize nga genuine o legal ka nga teacher kung dili ka mahimong teacher. Dili ka mo pasar sa Teachers Board exam. So, mao po na, kung maghisgot tag magwawali gani nga kinsa may tuhuan na to, siyempre kadtong gi-authorize ni Kristo. Kinsa man ang unang gi-authorize ni Kristo nga manudlo? Mga apostol. Juan 20:19 hangtod sa 23. Then karon ang pangutana, wala naman tong mga apostol. Kinsa may authorize sa atong panahon ron? Now, atong tan-awon sa Biblia, sayro nato sa Biblia, kung kinsa ang mga successor sa authority sa mga apostol. Kay kanang authority ipasapasa man na sa musunod. Kay nadiya sa buhat 1:20, ang katungdanan kuno kung mabakanti, doon na may mupuli. Parehas man ni sa katungdanan nato sa atong nasod sa Pilipinas. For example, kanang katungdanan sa presidente. Kung mabakanti na, siyempre pulihan na po na. Kay kanang katungdanan lagi, puli-pulihan. Kung mabakante, bisan sa eskwelahan, no, da sa DepEd, kung mo-retire na ng teacher diha, doon na ipuli. Authorize gyapon. Okay, pasado gyapon sa Teachers Board exam. So, ingon na doon na authority. So, karon ang pangutana, wala naman tong mga apostol, kinsa man ang authorize na pod nga ilang sumusunod. Kung tanaw na to sa history, gi-instrukan, giingnan ni Kristo ang iyang mga tinun-an nga magpili pod sila mga sumusunod nila nga mahimong authorized pod ug unsa may paagi ana, unsa may pamaagi nila sa pag-authorize sa ilang mga successor. Amo nang gitawag nato og holy ordination, kanang laying of hands, pagpandong sa kamot, kanang pandungan ng kanang himuong successor o authorize, ordinahan ka, but pasabot pandungan ka sa imong ulo para mahimo kang authorized preacher na pod. So, mao na ang paagi sa mga apostol kung mag-authorize. Sa ato pa, kung kinsa tong ilang gipandungan o giordinahan, gitawag manggalinag sa pagtuong katoliko, gitawag nag sacrament of holy ordination. Okay. Kay pito man na ka mga sakramento na bunyag, kanang kasal o kanang matrimony. Then usan ng holy ordination.
kay nag-institute man gyud ang Dios og kanang ministerial duty o mao na una mga apostol. So kinsa tong giordinahan sa mga apostol, makita man na sa history na nila ang authority. Unya wa man gyud laing relihiyon o simbahan nga ang iyang holy ordination sumpay gyud sa paghatag og authority sa mga apostol ngadto sila mga sumusunod. Katoliko raman, Roman Catholic Church. O gani hasta pud ang Orthodox, pero ang Orthodox na bulag lang sila niadtong 1054 sa dihang wala na nila gi-recognize ang primacy sa Santo Papa. Nibulag sila sa kanang pagmando sa kining representative ni Jesus Christ nga mao kanang katungdanan ni Pedro nga gipuli-pulihan o gisalo-salo sa mga popes. So dito lang sila na murabag na bulag sa kadugtungan sa authority sa mga apostol. Pero latest nga nakita nato sa mga balita na ay posibilidad nga ma-unite og balik ang Orthodox sa Catholic Church. Pero muna atong giampo dayon ato po na yung kana bang paninguhaon pinagi sa mga dialogue. Okay, dili kalimtan kanang pag-ampo nga mabalik ang unity, no, sa simbahan gyud nga gisugdan gyud ni Kristo. So mao na. So ang authority sa pagpanudlo naa sa mga obispo. Naa sa mga obispo. So ang mga obispo apil na pud mga pari kay siyempre ang mga obispo sa dihang ordain na sila, so nanapod sila authority nga mag-ordain og ilang mga katabang. Mao na mga pare na to. So mao na nga naapoy authority ang ato mga pare na sila'y kanang teaching authority. So karon kining atong video mo-focus ta aning kining gipahayag ni Latigo Umandam sa Iglesia ni Cristo. Kay ato manggong gi-establish nga ang adunay katungod authorize legal nga motudlo aning Biblia siyempre kadtong nay authority mga obispo man na. So Katoliko mo'y authorize kung sabto nato ang protocol sa pagpanudlo nga nag-ingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan o gi-authorize sa amahan, ako usab nag-authorize o nagpadala kaninyo akong mga apostol. Then giyon sa man sa mga apostol pag-authorize sa ilang mga successor, holy ordination. Kanang pandong sa kamot sa ulo sa tagaag authority. Now, ang Iglesia ni Kristo kining grupo ni Latigo Umandam, naapo ni sila'y holy ordination. Kay kakita ko nga naapo na sila'y holy ordination kay kanang ambot og holy ba? Kay wala man masumpay sa kanang paghatag og authority sa mga apostol ngadto sa ilang mga sumusunod. Kay wala may historical evidence nga katong ilang founder nga si Felix Manalo na ordinahan to o kanang naay valid ordination nga ang valid ordination gikan yun sa mga apostol. Walay ga-ordain ni Felix Manalo. Okay. Pero sa katong wala pa to nakahimo og kaugalingong relihiyon si Felix Manalo, ang history ni Felix Manalo, Katoliko man to siya. Sa diyang wa pa siya mo balhin-balhin og laing mga relihiyon, dayon ay siya nagtukod og iyan yung relihiyon nga gihinganlan niya sa ngalan ni Kristo para doon na po'y makabig niya kay ngalan gud ni Kristo. Diba? So, mauna nga ang authority na sa mga bishops nga Katoliko kanang teaching faculty kay mao may kanang makonek na sumpay sa grupo sa mga apostol. Gani na hinumdum ko sa Pasugo Magazine nga akong nabasa, dili ni self-serving nga natay mabasa sa Pasugo Magazine, nga nag-angkon gani ang mga Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo nga niingon sila,
We don't question the claim of the Catholic apologists or defenders that only the Catholic Church alone could trace its origin from the time of the apostles. So, sila aminado gani nga Katoliko ra gyud makita sa history nga nasumpay gyud sa mga apostol, no, sa grupo sa mga apostol. Pero ilalang kunong gibiyaan ning Katoliko, bisag kahibalo sila anak nga kamatuoran nga sumpay gining history sa Catholicism sa grupo sa mga apostol, bisag kahibalo sila ana, ilang gibiyaan tungod kay nagtuo man kuno sila nga nawala na ang pagkatinuod sa Katoliko, kay nagtudlo na kunog di mao na total apostasy na kuno. Muraba nga masabot na to nga sa ilang tinudloan, sa ilang pagsabot, ang Holy Spirit di ay wala murag napakyas sa iyang duty, sa iyang trabaho, sa paggiya, pagprotect sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga dili mahulog sa kasaypanan diha sa pagpanudlo. Okay. Murag napakyas. Pero sa Katoliko nga pagtuo dili na mahitabo. Dili gyud mahitabo ng total apostasy. Kay nganong dili mahitabo na? Kay imagine ra gud si Kristo sa dihang naa pa siya diri sa yuta kauban ang mga apostol. Niya siyempre iyang gibuhat ang iyang gipangbuhat. Dayon sa dihang naghuna-huna siya nga dili man siya magdugay diri. Mamatay man to siya kay patyon man to siya. Oh, namatay gyud to. Kay balo na siya anak nga mo nay dangatan niya. So, ang mahitabo kung wala na siya, mawad-an na ang iyang iglesia o simbahan nga gitukod, mawad-an na og mugiya nga kasaligan nga dili masayop. Mawad-an kay si Kristo kasaligan gud. Dios gud siyang nagpakatao. So kasaligan siya nga mugiya sa iyang simbahan. Pero kay mamatay man siya dayon kabanhaw din mubalik siya sa amahan, mubalik siya sa langit. So mawad-an kanabang mugiya ang simbahan nga kasaligan nga di gid masayop. Sumaw na nga niingon siya nga mangayo ako sa amahan og laing manlalaban. Ang espiritu sa kamatuoran nga maoy mo tudlo og mugiya kaninyo akong simbahan. Iyan ang gihimo, gipangayo na niya sa amahan ang Holy Spirit nga ipadala para nga og wala na siya na ay kasaligan nga mugiya sa iyang simbahan nga gitukod nga dili masayop diha sa teaching faculty. Unya nahitabo man gyud na napadala man gyud ang Holy Spirit sa adlaw sa Pentecostes. Mao na nga sa teaching faculty sa mga obispo, sa mga pari, di sila masayop diha sa kanang gitawag natog magisterial teaching. Nga naman, kay naay Holy Spirit gagiya. Ga-protect sa teaching faculty sa simbahan, teaching office sa simbahan, nga dili masayop. Kay naay Holy Spirit gagiya. Mao na nga brabag makaingon ta nga blasphemy or gi-undermine sa mga grupo sama sa Iglesia ni Cristo, gi-undermine nila ang power, gahom o function sa Holy Spirit. Nga kung Holy Spirit nagali mo giya mo protect sa simbahan sa iyang teaching faculty para di siya masayop, di gina masayop. So kung na total apostasy ang simbahan nga gisugdan ni Kristo, but ipasabot na pakyas ang Holy Spirit. Di ba? Now, kung maghisgotag makasala ba ang mga membro, makasala ba ang mga pari, ay pwede. Okay, since the beginning, kung maghisgot og acts, maghisgot og binuhatan, walay promise of impeccability ang simbahan. Okay, sa dusi gani ka-apostol, nasipyat man. Personal si Judas, gani si Pedro pod nga gitugyanan sa primacy nga office o katungdanan nga representative of Jesus Christ. Si Pedro ni agi pod tog kasayop, di ba? Gani human atong gitugyanan siya ni Kristo sa keys of the kingdom, authority sa iyang pagka representative of Jesus Christ. Pag human nato,
kung basahon na to ang Mateo 16, 18, 19, pila ka bersikulo sa unahan, kung ako malimot, Mateo 16, 24 ba or 23, giingnan din siyang Kristo, pahawa Satanas. Kay dunay nalitok si Pedro nga na bulag sa kamaturan, nga niadtong higayon na daw ang yawa naa sa huna-huna ni Pedro, atong higayon na mao nang nakasulti siya sayop. So mao nang giingnan siya ni Kristo, pahawa Satanas. Kaya naman si Satanas sa huna-huna ni Pedro atong higayon na mao nang nakalitok si Pedro og sayop. Di ba? Oh. Pero wala bakwian ni Kristo ang katungdanan nga iyang gisangon ni Pedro. Di ba? Sa Lucas 22 gani, doon natin yung pamulong si Kristo, naingon siya nga, Pedro, Simon Pedro, nagampo ako alang kanimo, aron dili hingpit magguba o mawala ang imong pagtuo. Kay si Satanas, nagkuan ko noon, nagmurabag liyon ba nga, nangita og tukbunon. Oh, naiyawa manggod nga maninintal. Oh, ingon ang Ginoo nga, nagampo ko alang kanimo aron dili gyud mabuntog, maguba sa tibuok ang imong pagtuo, ug mahibalik na ikaw kanako panglig-una ang imong mga igsoon. Sa ato pa, mao tong giampo ni Kristo si Pedro, kay hibalo man siya nga moagi si Pedro og kahulog. But pasabot, mapandol. Mo magaling tong nga iyang nalimod si Kristo, di ba? Pero katong nabanhaw na si Kristo, ang mga apostol ato nabalik ang kaligo ng ilang pagtuo. Mong gani nga martir ganito sila. Oh, kay na prove man nila ang ilang pagtuo dili binuang, dili bakak-bakak. Na lig-on ang ilang pagtuo tungod sa gipakita silang sample sa milagro katong pagkabanhaw ni Jesus Christ. So mo to nga mga apostol nga martir, di ba? Tungod kay kuha naman sila, isog naman silang pagtuo. Kaya naman sila ebidensya kung nakita sa ilang pagtuo nga dili gyud bakak-bakak, dili kay istorya-istorya lang. Kay gitagaan sila sample sa ebidensya nga kasaligan ng Ginoo si Jesus Christ katong na-resurrect siya. So mao na mga isuon, no? Padayon na itong tubago ni kinibang video ni Latigo. So karon ato manggong gi-establish, no, nga Katoliko mo itagias Biblia. Pero gitubag niya sa iyang post, niingon siya nga dili oy na bersikulo sa Biblia nga ang Panginoong Dios ang may-ari sa kasulatan kung mga salita ng Dios. Okay. Dili kuno Katoliko mo itagias Biblia, kundili ang Dios. Muna sa tubag nako nitubag ko dito sa akong post, naingon ko nga wa may lalis nga ang Dios maoy ultimate owner sa kasulatan. Kay siya go'y tagias kalibutan. So ang atong mga nakatunan diri mahitungod niya, siya mo'y source. So siya go'y maisip nato nga ultimate owner sa Biblia. Pero mao ni ang pero nga wa baka sila kahibalo or wa lang maabot silang hunahuna nga ang Dios nga tag-iya sa tanan, tag-iya sa Biblia, iyang gitugot nga mahuptan o mapanag-iya ni sa mga tao nga mao iyang gibinlan o gitugyanan sa iyang pulong. Kay ako bang gihimong example sa magud-an ng kanang yuta land o kanang yuta, kung but na hunaon ang tag-iya sa yuta ang Dios, kay siya go'y tag-iya sa kalibutan. Pero nga nung gitugot man niya nga mapanag-iya og tao, kanang gitawag na to private ownership. Oh. Unya ang makapanag-iya sa yuta kadtong unang nakadiskubre or nakapuyuan ng yutaa. Dayon, kung siya may unang nakadiskubre anang yutaa, siya may unang nagpuyo diha, siya mo'y makaangko na. So, pwede na din siya makapatitulo na. Kay naman tayo gobyerno. Ang gobyerno nag-require man og legality. Kanya, patituluhan mo yun na.
So, ikaw may nakauna ana, puyo diha. So, ikaw may makapatitulo ana. Okay, ikaw may makapatitulo ana. So, ang Dios gatugot di ay nga mapanag-iya ang iyang butang sama sa yuta sa tao nga silbing nagpuyo diha. So, mo ni akong gihimong example. Mao po ning Biblia. Walay lalis nga ang ultimate owner ani Dios. Pero iyang gitugot aron po dunay caretaker si iyang pulong sa mga tao nga iyang gibili. So, base sa atong example, analogy, sama sa yuta, kung kinsa tong unang nagpuyoan ng yutaa o nakapatituloan na, siya may tag-iya. So, mausab, kining Biblia, Katoliko may unang gahawid ani. Wala pa ng protestante, wala ka ng Iglesia ni Cristo, kanay ka na ilang Biblia, gikan mo na sa Katoliko. Wala pa na sila nga himugso na mga grupo ha, hagbay rang Katoliko may gahawid aning Biblia. So maisip na to, base sa atong analogy nga, kung kinsa tong unang gahawid sa yuta, kinsa to'y unang nakapuyo diha, siya mo'y tag-iya. So mausap kining Biblia. Kinsa'y unang gahawid ani, pag-aisipon nga siya mo'y tag-iya. So kay siya may tag-iya, siya mo'y naay right, naay authority, nga mutudlo aning Biblia. Dili tag-iya. Kay sama gud sa balaod sa mga Amerikano, kinsa may makatudlo ana, kinsa may maka-interpret ana nga definitive ang iyang interpretation, authoritative. Siyempre mga Amerikano kay ila man ang balaod. Sa ato po sa Pilipinas, ang atong balaod kita po'y makapasabot ana authoritatively kay ato man ang balaod, dili ang mga Amerikano. So karon kay ang tag-iya man di ay sa Biblia, Katoliko man di ay base sa history, next to God, kay ang Diyos magi ultimate owner, next to God ang caretaker ani. Kung kinsa tong nag-compile ani, nag-canonize ani, nagbuot sa ihap kung unsa nga mga libro ang i-appeal sa Old ug New Testament, klaro man kay na sa history. Di ba? Pinagi sa mga Catholic Council. Ang unang council gyud nga nag-canonize og mga basahon sa Biblia, ang Council of Rome 382 AD. Oh. Kadtong ang mga obispo nag-decide, nag-canonize nga aron ba doon na batay hiniusang gabayan unsa gyud ang official list sa mga libro sa Old Testament ug New Testament. Wala ni mahimo sa mga apostol sa ilang panahon. Kay sa Council of Jerusalem, dili Bible canon ng ilang gihisgutan. So, doon na di ay wala mabuhat sa mga apostol nga ang nakabuhat ang ilan ng successor. Meaning, mga bishops. So, mao na nga, because of authority, valid gihapon. Yan naman. Kay gahatag man ang Ginoo o blanket of authority una sa mga apostol. Asa man ang mabasa? Mateo 18:18. What you bind and loose here on earth, sa atong hubad na Ros Binisaya, unsay inyong idili og itugot diri sa yuta, idili og itugot sab sa langit. So mao na authority sa mga apostol. Mao na nga valid tong ilang gibuot-buot sa Council of Jerusalem. Gani sa Council of Jerusalem doon na sila giusob dito. Unsa may ilang giusob dito nga valid because of authority, kanang binding and loosing authority, kadtong may tungod sa mga hintil. Kay sa karaang tugon, ang mga hintil isipon nga mahugaw, dili ka pwede makasulod sa templo kay hugaw mo ka. Okay, katong unang religion god, unang ang sa pagtuo, dili pa man to pang universal. So ang unang gitawag sa Ginoo sa iyang gingharian, mga Hudyo lang. So sila lang ang silbing masakop sa gingharian sa Dios. Pero dili na mo hunong diha kay shadow religion man na. Dili pa man tumao, naaman ay fulfillment nga pang universal na sa to pa Catholic. Mao bitaw nga nahinumdum ko atong Jewish convert sa Hudyo ba, Hudyo nga na-convert sa Katoliko. Di ko kalimot siyang explanation. Nganong nibalhin man kas Katoliko? Kay ang Katolisismo ko no, fulfillment sa Judaism. Kay katong Judaism, unang tuluhuan pa man to. Shadow religion to. Gipaabot ang fulfillment. Ang fulfillment, universal. So, buti pasabot, Catholicism ang fulfillment sa Judaism. So, mo bitaw nga, kung magisugot ang Old Testament,
ang specific religion diha Judaism. Hinon napatoy nauna pa gyud katong gitawag og patriarchal religion katong panahon ni Noah, ni Abraham. Dayon pag-abot ni Moses gisugdan na dayon ang Judaism. Pero part na siya sa Old Testament kanang patriarchal religion o Judaism religion. Pero shadow religion na siya. Ang fulfillment ana na is New Testament, ang Christianity nga gitawag nag universal o Catholic. So mao na. So karon na sa mga obispo ang authority, Katoliko ang tagias Biblia. Dayon atong ipadayon ning iyang video ron kay nagisgot ni siya diri og kanang analogy nga nagtuo ko policy of equivocation. Kay nakalitok siya diri, ako na lang iuna din, ato lang pong paminawon ni iyang tingog ron. Ingon siya nga, dili ko no Katoliko kay kung himuon ko nung example ka ng yuta, ayha pa man ka maingon nga ikaw mo'y tag-iyas yuta kung na kay dokumento, na kay title. Unya, unsa man kunoy title, unsa man kunoy kasulatan nga gipanag-iya sa Katoliko ang Biblia. Mo man na iyang gihimong argument. Niingon ko dito sa katupong gipost nako sa gitype nako, gipost sa social media. Niingon ko nga policy of equivocation kay ang ownership sa Biblia dili kinahanglan dokumento. Pwede pod magdokumento pero wala na magud magunahon na ang mga obispo nga maghimo pa na kay unang-una wala man pod nag-require ang gobyerno ana nga doon na kay papel, doon na kay dokumento, isip katibayan. Nga ikaw mo'y tagihan ng Biblia. Niya, wa may balaod ang gobyerno nga nang kinahanglan, nga gi-require ang Katoliko nga ikaw mo'y tag-iya so na kay dokumento. Unsa may tawag dayon title pod or unsa man ang class dokumento, affidavit ba or unsa ka? Kung gi-require na sa gobyerno, di pwede. Ang Katoliko muhimo anak kaysa may tagiya. Dili man ang mga dili Katoliko, di ba? Pero dili na kinahanglan. Ngano man kay unang-una ang gobyerno wala mag-require ana. Kana noong yuta gi-require kay na may balaod ana, di ba? So mo nang wrong analogy ang gigamit ni Latigo umandam sa Iglesia ni Cristo ani nga video. Wa pa nako ma-play to nga portion, pero inyo ni madungog ron kay ako nang i-play. So ako na lang giuna-una daan kay nakakita na mo ko aning video ha. Pero ang tinuod no nganong wa gyud sila laing option nganong ilag yung i-reject ang Catholic ownership sa Biblia. Wa sila laing option sa pag-justify na sa ilang mga grupo, dili lang Iglesia ni Cristo. Bisan ka ng mga Sabadista, nga awalhira ng himugso, nga mga grupo, kanang mga born again, CCF, tanang mga grupo nga nibulag sa Katoliko, para ma-justify ang ilang rebellion sa Katoliko, kinahanglan, i-reject nila ang Catholic ownership sa Biblia. Kay balumog nga, no? Tungod kay naamanggoy premise, naamanggoy kanabang gitawag o basihanan, nga dili nimo na siya matanggihan, dili nimo masupak nga kung kinsay tag-iya, siyempre siya mo'y authoritative mutudloan ng kanang Biblia. Di ba? Sa malaki sa akong giingon ka ganina, kung kinsay tag-iyas balaod, siya po'y nay authority nga mo pasabot ana. Kay iya aman dili tag-iya. So karon kung ma-establish nato nga Katoliko mo'y tag-iyas Biblia, so siya mo'y nay authority mutudlo aning Biblia, dili ang walay authority, dili ang dili tag-iya. Sumaw nang maningkamot sila para makakompetensya sila sa Bible interpretation, ilag yung i-reject ng Catholic ownership sa Biblia. Ilag yung i-reject na. Pero sa mga Katoliko nga kahibalo, maribat yun na to. Maribat na to. Madibunk na to ang ilang argument. Pero katong mga Katoliko nga wala gatuon, wag gatuon og history, linggaw-linggaw lang, wa nagkabana sa ilang pagtuo, di gyud kay balo motubag. Unya narabay giingon nga
ang bakak balik-balikon mahimong tinuod na sa mga tao nga way kasayuran. Mao gyud. Tinuod mo yun na. Kay sa mga pagtulunan lang sa simbahang Katoliko, ilang gi-accuse, ingon sila nga mga Diyos-Diyosan kuno ng mga larawan sa mga santos. Nakaroon kung Katoliko ka, di ka kahibalo mo tubag ana. Di magyango-yango lang ka. Di mo apil po kanila. Deception. Di ba? So ingon na nga, mauna nga kami sa apologetics sa CFD, mutubag yun me. Kay sa moral analysis pod, accountable man me. Nga nakahibalo me, unya magilom-hilom rami. Di ba? So, sama ra nga gipasagda na mo, nga ma-mislead kamo. Nga wa kahibalo. Kay, siyempre, ang nakahibalo, accountable man dayon na. Ngano, manimo na gitudlo, manimo na gishero, manimo na gipahibalo mo, nang nagpadayon ang pagka-ignorante sa mga tao. So, mao ni hinungdan nga nung naisip di na ay Catholic faith apologist kay mao'y mo ribat, mao'y mo debunk sa mga wrong teachings, mga pamasangil sa ubang mga relihiyon. So mao na no nga maningkamot gini sila mga dili Katoliko nga i-undermine o i-reject ang Catholic ownership sa Biblia. Kaya sila, di mo sila makaangkon. Ano man, wahiragon ng mga grupo ha, unsaon nila pag-establish nga sila may tag-iya, nga nadawat manggali nila ning Biblia gikan sa Katoliko. Di ba? So, mao na mga igsuon nga atong ipaminaw ning kining sumpay sa iyang video. Pero sa dili pa day, napakuibot na akong isulti. Ako lang pahimug-atan og ayo nga wa gyud sila ilaing option kung gusto sila mo kompetensya sa Bible interpretation. Makakompetensya sila sa mga obispo o sa magisterium. Kinahanglan ilag yung i-disprove ang Catholic ownership sa Biblia. Ilag yung i-reject ang Catholic ownership sa Biblia. Haron nga sila, matagaan sila matagaan sila higayon nga makakompetensya sa Bible interpretation. Og mao na nahitabo ron og unsa may sangputanan sa dihang ilang gikompetensyaan ang mga obispo. Ilang gikompetensiyaan ang magisterium nga wala na nila himo ang sanggunian ang kining magisterium. Sa INC day tuod na sila sanggunian. Ang ilang sanggunian kanang ilang mga ministro nga mga pinili nga may silbing nasa labaw nilag authority. Pero ang pangutana diha tinuod magyugha nga naa sila authority. Nya mga iglesia ni Kristo ra ba didto ra ba sila mosangguni? Kung tanaw na to ang church history, kinsa man asa man ta dapat mosangguni? Kinsa man gyud ang tinuod nga sanggunian sa simbahan nga gitukod ni Kristo? Siyempre katong naay authority. Una, mga apostol. Kaya niingon mas Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan na kusab nagpadala kaninyo mo na mga apostol. Unya ang mga apostol po gapadala o ga-authorize sa ilang mga successor pinagi og holy ordination. Nya wa may laing holy ordination nga sumpay gyud sa mga apostol kini ramang ordination sa mga Catholic bishops. So, ang mga obispong Katoliko ang dapat sanggunion na to. Diya ta mo refer. Mo bitaw na hinumdum ko ni Saint Ignatius of Antioch sa iyang usa sa mga gisulat niya. Di na ako malimtan. Ingon siya nga, ang Kristiyano kuno dapat dili mo buhat o mga buhat nga wala siya sa kinibang pagtugot o pagmando sa obispo. So meaning, nga dili ba ta magbuot ra og ato ba nga dili ta mo konsulta sa tong obispo. Okay, ang obispo nato mo man ay amahan nato. Dili siyuta. Unya, dunay hierarchy noon. Ang universal bishop, siyempre kanang Santo Papa. Ang parochial leader nato mo na mga pare
diocesan mo na mga obispo, hierarchy man na. Gani giawat na sa atong military kanang hierarchy sa atong simbahan. Nahinumdum lang ko tuod sa talk ni Attorney Bacalso niya itong 2000 katong na-invite sa CFD si Attorney Bacalso ug si former mayor sa Talisay, Cebu, si Sok Fernandez. Sila mo'y invited guest na to niya itong symposium diri sa Dipolog. Then nagkandak butag Bible rally ato, symposium. Dayon doon na to'y speaking engagement or atong gipa-istorya, gipa-speech na to si Attorney Bacalso niya itong 2000 naka-record manggaling ko ato, ako manggaling na-upload sa YouTube. Gani daghang nalipay ato na nag-message na ako nga napa ba kunoy lain na to kay ganahan kay sila sa mga pamahayag ni Attorney Bacalso ug ni Brad Sok Fernandez. Okay. So mao to nga kining dito nawala naman ako. Okay. So mao na no mga igsoon nga kining naa ang teaching authority sa Roman Catholic Church. Kay ang mga obispo man ang direct successor sa mga apostol. So buti pasabot ang tag-iya gyud aning Biblia Katoliko. Next to God, ha? Atong next to God, ha? Kay mo piyait ra ba rin na sila, moingon din sila, pataka-taka lang mo diha nga Diyos may tag-iya. Wa may lalis anang pagka-ultimate ownership sa Diyos. Ang atong gihisgutan, diri si yuta. Kay itugot man sa Diyos nga panag-iya po ni sa tao. Nga kung kinsay iyang gitugyanan na. No. Sama sa yuta, ang unang nakapuyo diha, ang nakapatituluan na, siya may tag-iya. Di ba? Oh. Niya kay, kung ibase na to ana nga premise, Katoliko may unang gahawid ani. Niya Katoliko pud ang ga-canonize ani. Katoliko may gabuot sa ihap. Pila ang ilhon nga inspired sa Old Testament o New Testament. Katoliko magaligyon may nakatibuok. Kay ang mga Hudiyo sa una nga sila may unang gitugyanan sa pulong sa Ginoo. Naman na sa Book of Romans, ang mga Hudiyo may unang piyalan sa pulong sa Diyos. Pero dili sila may nag-canonize. Kay kung tanaw na to ang history gani, duha ka kanon ang mga Hudiyo sa Old Testament. Dili na parehas og ihap. Ang Alexandrian canon 46 books. Ang Palestinian puros na Hudiyo ha. Ang Palestinian canon 39 lang. Nakaron, ang mga obispo, because of authority, kay ang authority sa mga apostol na aman nila, sila may nagbuot. Asa may i-appeal na to ani? Ang Palestinian nga 39 books lang sa Old Testament o ang Alexandrian nga 46? Niya, ang gipili sa mga obispo, dili ang 39. Kay kulang ko na to. Kay sa ilang nakatunan, sa ilang nahibawan, ang gigamit kuno sa mga apostol kung mukutlo silang Old Testament katumang Alexandrian nga na atong 7 books na atong Macabeo, Sirach, Tobit. Okay. Gani sa panahon ni Martin Luther sa katong King James gyud nga una, dili tong gi-revise na. Naaman to. Pero si Martin Luther may gauna-una og kuha. Katong pag-rebuild din na ni Martin Luther sa Santo Papa o sa magisterium kay naglahi po siya iya o lagi mao na pag-rebuild din niya naaman siya mga interpretation nga lahi iya ra unya di naman siya motuog purgatorio unya kay inigdebate malupig man siya kay masuportahan man sa Book of Maccabees sa Macabeo kanang purgatorio, kanang prayer for the dead. Oh. Mao na nga nakahuna-huna siya nga adili ni gamito na ko ning Alexandrian dito ko sa Palestinian kay 39 wala may Macabeo. So kanang pagbuot-buot gali niya nga mubalik adtong 39 nga wala tong Macabeo, wala tong Sirach, iya tong pagbuot nga gisunod pud sa mga Protestante karon. Mao nang kanang ilang Biblia kulang. Ano man? Kay gisunod man nila tong gusto ni Martin Luther nga sundon.
Niundang naman si Martin Luther atong 46 books sa Old Testament. Kay kung magdebate, kay malupig man siya, kay masuportahan man ang purgatorio sa Makabeyo, kanang prayer for the dead. Unsa may rason nga nung naay prayer for the dead, kaya naay purgatorio. Di ba? Kay kung wala purgatorio, wala useless ng prayer for the dead. Di ba? So mao na nga, si Martin Luther, yun siya nga, dili ko ng Alexandrian, diri ko sa Palestinian. Kay wala may Makabeyo. O niya, ang mga protestante pod karon kay dili man mutuog purgatorio, mo nang nituo pod silang Martin Luther ana. Nga, ang pilion sa Old Testament, dili tong Alexandrian. Ang ila katong sa Palestinian nga kulang og 7 ka libro. Nga, Katoliko pagali mo ilang akusahan nga gidugangan ko no, nga sila may gakuha. Tanawa ra gud mo research mong history. Katong Biblia o nang gihawiran ni Martin Luther. King James. Di ba na atong Deuterocanonical nga gitawag nilang Apokripa. Pag-rebuild na ni Martin Luther, nga na siya interpretation nga iya nga muingon na siya gulay purgatorio, dito niya gisugdan og ni-ship siya. Niundang siya atong Alexandrian sa Old Testament, sa Palestinian siya kay wa may Makabeyo. Og mao na nasunod sa mga protestante ron. Kay mauyon man pud nila kay wa man pud sila i-teaching sa purgatory. Oh. So mao na. Pero ang dakong question mark ani sa mga protestante, ila mang gi-reject ang authority sa magisterium sa Katoliko. Kato pa gikuhaan nila authority ang magisterium. Kay ni-ship man sila og Bible canon sa Old Testament. Dito man sila sa Palestinian nga wala tong Makabeyo. So karon sila na nagbuot. Sa to pa, ilang gi-reject ang authority sa mga obispo. Bitbot ipasabot sa magisterium. Pero, inconsistent sila. Dapat ihurot nila og reject ang gi-canonize sa magisterium sa Katoliko. Yan naman, kay ang gabuot pud anang ihap sa New Testament kay mga obispong Katoliko man. Sa Council of Rome lagi, pag-decide nga kinirang 27 ka libro ang inspired Word of God. Yan, nituo man lagi sila. Tanawar ako ng mga Biblia sa Protestante, di ba 27 books lang ang New Testament. Gisunod lagi hapon nila ang desisyon sa mga obispo. Sa ato pa, gasulod gawa sila. Na ilang gidawat nga desisyon sa mga obispong Katoliko, pero naapoy wala nila gidawat kay kung dawaton nila to na manudlo silang purgatorio. Kay naa may prayer for the dead. Ya, kay di man sila ganahan manudlo og purgatorio. Kay wala mong kuno na sa ilang pagsabot. Sumo na nga muli kay gid sila atong 46 books nga kanon sa Septuagint. Oh. Sumo nang kulangan na ilang libro. Di ba? So, bisag kini lang nga punto ba nga uy, Katoliko man di gabuot sa Bible canon. Siya man di gabuot nga 27 ra ka libro ang New Testament. So klaro nga ang authority na is Katoliko. Katoliko mo itag-iya aning Biblia kay siya may gabuot. Unsay i-appeal nga mga libro ani. So naklaro na to nga Katoliko gid mo itag-iya sa Biblia. So kay Katoliko man mao itag-iyas Biblia, so Katoliko may mutudlo aning Biblia. Siya mo ay final interpreter, final arbiter. So, kung mutuo lang unta taaning nga Katoliko mo ay final arbiter sa Biblia, di gyud ta magkabahin-bahin, di gyud mudaghan ang relihiyon. Kay unsa may hinungdan nganong naatay Supreme Court, be? Ang hinungdan nganong naatay Supreme Court sa atong nasod sa Pilipinas para maundang ang mga debate sa mga abogado na ay kahumanan. Kaya kung lower court ra, regional trial court, niya di man na magparehas ng mga abogado. Maglain-lain man na sila. Munang, kung di sila mo kontento sa hukom, desisyon sa lower court kay muato na po regional trial court. Magkuan-kuan sila din. Kanus-an man na mahuman. Mahuman rin ang debate sa mga abogado inig pasangat na sa Supreme Court. Kaya inig tingong ka sa Supreme Court mo, desisyon ng Supreme Court, muhilo man ng mga abogado ana. Kaya nga naman, final arbiter ang Supreme Court. So maupo na ang Ginoo pa di kahibalo.
mag-provide siya kasulatan kining Biblia, unya walay final arbiter, pasagdan lang niya mga tao nga magbasa aning Biblia niya, magpataka og sabot, niya maglahi-lahi man yun na. So kung walay final arbiter, so magsige ra gyud debate. Mao ning nadaghaning relihiyon agi anang panghuna-huna nga walay final arbiter diri sa yuta aning Bible interpretation. Mao nang ako lisod jud ko mahimong protestante, ano man. Kay di man gyud ko kadawat anang walay final arbiter diri sa yuta. Sagaran mga born again, maingon sila nga Holy Spirit kunay final arbiter. Unya ang pangutana, mutingog ng Holy Spirit nimo. Nga karon tanang gabasas Biblia, puros man mo claim nga gigiyahan kuno sila sa Holy Spirit. Unya, di na ba magparehas og interpretation? Mugtuo ka nga Holy Spirit mo gagiya na nga lain-lain og interpretation. Divided. Dili na Holy Spirit kay ang Holy Spirit sa panaghiusa. Dili Holy Spirit sa panagbahin-bahin. So mo na proof gani. Logic nga pag-analyze nga, dili na Holy Spirit mo gagiya aning mga dili Katoliko kay kung Holy Spirit pang gagiya nila, di mag-usa unta sila. Di ba? Ang tinuod, wa man tay lalis nga ang Holy Spirit mo imugiya. Nya kanus man napadala sa Dios ng Holy Spirit. Nya adto pang Pentecostes, wa pay laing grupo, wa pay laing simbahan atong panahon na mao ning gisugdan ni Kristo nga gitawag og Katoliko. Nya atong Pentecostes na nabagoy protestante ato. Loy. Na nabagoy Iglesia ni Kristo Manalo ato 1914 man na nabagoy sa barista ni Ellen White 1863 ato wala. Sa Pentecostes, Katoliko pa to. Nganong Katoliko to? Kay, mao man to agsimbahan o iglesia nga gisugdan ni Kristo, nga gitawag ni Obispo Ignacio, disipulo ni Apostol Juan, o Katoliko, niya itong 107 AD. Niya, moingon ng mga iglesia ni Kristo, awahira man hinganlig Katoliko. So, dili Katoliko ng gisugdan ni Kristo. Wrong interpretation. Wrong concept, nga naman. Tungod di ay kay awahin na siya hinganlig Katoliko, dili na di ito gisugdan ni Kristo. Parehas lagun ako. Ako si Silbert. Awahin naman ko hinganlig Bobby. Awahin naman ko hinganlig Veritas. Dili di ko si Silbert. Di ko si Veritas. Kay awahin ako hinganlig Veritas. Dili. Ako ra si Silbert, ako ra si Bobby, ako ra po si Veritas. Mao na. Ang gisugdan ni Kristo, gitawag magkatoliko, di usara. Dili na malain-lain. Si Saul gitawag og Pablo, usara ka tao. Si Simon gitawag og Pedro, usara ka tao. Ang iglesia nga gisugdan ni Kristo, gitawag og katoliko, di usara. Di ba? Ayaw lain-lain na, kay lain-lain ni mo nang ma-deceive yung na sa mga grupo nga awahiran na tukod pras aning iglesia ni Kristo nga mauwat man ka kay kung tanaw ni mo ngalan niya na mas Biblia niya mutuoden ka bisag dili si Kristo may kasugot niya naraba na sila kanang palusot-lusot. Ang palusot-lusot nila kanang hula-hula argument. Tagna kuno nga si Felix Manalo kuno may katumanan na ng sugo diha. Pahaom-haom. Daghang kaing gahimo ana bisag piniling nasod gani mo po na mangitag bersikulos Biblia din ipahaom din ni sa ilang founder Tatay Paulino. Pagkadaghang gahimo ana sa bisan ang sabadista nga naay teksto gamiton pag support nga propeta kuno si Ellen White. Sa Mormons po si Joseph Smith mangita pog bersikulo nga ipahaom ni Joseph Smith inana dili na siya maayo kay kung matinuod na ila unya kay ang office katungdanan nga gibili ni Kristo nga hiusahan na to mao man tong katungdanan ni Pedro katong giingnan niya si Pedro katong musaka na siya sa langit si Kristo ingon siya Pedro atiman na ang akong mga karnero but ipasabot si Pedro mooy automatic universal pastor.
kung si Kristo tuwa nas langit. Kay gitugyan man ang pagdumala sa iyang mga karnero ni Pedro. Unya ang katungdanan kung mabakante doon na may mupuli nya unsa mga listahan na ron, unsa mga referensya nga muhatag og impormasyon kinsa ang mga successor sa office o katungdanan ni Pedro. Kana ramang mga popes. Subot ipasabot kanang katungdanan sa Santo Papa mo'y atong hiusahan. Dili ng mga grupo ron nga laig mga leader, dili man na mao ang office nga gitukod ni Kristo nga mo'y atong hiusahan katumang ka Pedro. So kung dili ang katungdanan ni Pedro mo'y atong gipakighiusahan, sa to pa bulag ka sa tinuod nga simbahan nga gisugda ni Kristo. So atong ipadayo ning video ni Latigo Umandam no sa Iglesia ni Cristo. At kung sino ang kasangkapan ng Diyos sa pagbuo ng Bible, pinaubaya din sa Diyos ang pagmamayari nito. Wala din siyang batayan. Basta sinabi lang niya, sarili niyang opinyon, sarili niyang pag-unawa lang. Tapos mayroon pa dito, Catholic Church ang kinasangkapan ng Diyos pagbuo ng Bible, kaya malinaw na ipinubaya ng Diyos sa Catholic Church ang pagmamayari nito. Sarili din ito niyang konklusyon at sarili din niyang opinyon. Wala po siyang pinagbabatayang talata ng. Okay, nag-ingon siya nga wa daw ko'y gibasihan. Nabasa man niya akong gibasihan. Katong gihimo na akong example nga sama sa yuta, ang unang nagpuyuan na or nakapatituloan na siya may tag-iya. Bisan nga ang Diyos may ultimate owner sa yuta. Di ba? Unya, Katoliko may unang gahawid sa Biblia. Mo pa'y ga-canonize, may gabuot sa ihap, di Katoliko may tag-iya sa Biblia. Kung mugamit sila argument nga, mga Hudyo man mo'y unang gipialan sa pulong sa Ginoo tinuod. Pero dili mga Hudyo mo'y nag-canonize, nag-finalize sa ihap. Unsa nga mga libro ang i-appeal sa Old ug New. Nga ang mga Hudyo ra ba sa una sa daang kasabutan walay close canon kay duha man to ilang canon 46 ug 39. Nya kinsa may ga-close ana nga nag-ingon nga oy dili ning 39 kulang ni 46 mo'y sakto. O mga obispo man. Unya ang mga Hudyo po sa una sa Old Testament wala pa sila New Testament. Gani daghang mga Hudyo nga wa mo dawat ni Kristo sa ato pa wala nila dawata ang New Testament. Ya, mga Hudyo di may gatibuok sa Biblia nga di mga Islam mutuo sa New Testament. Nga sa panahon gali ni Kristo, gamay ra man to mga Hudyo nga nidawat sa Christianity. Nga naman kay si Kristo gali magsangyaw diya sa adlong Sabado sa sinagoga, ila galing dibatihon, ila pang ihulog sa pangpang kay wala sila makaangay sa gitudlo ni Kristo. Ang mga Hudyo na ila pang pasanginlan si Kristo nga galapas kuno sa adlong igpapahulay. So mao na. Dayon kinsa man tong nituora ni Kristo nga mga Hudyo, di siyempre katong mga apostol o unsa pa to dito mga Hudyo nga na convert. Pero walay record nga kadtong mga Hudyo sama sa mga apostol nga sila may nag-close sa canon, sila may nag-canonize, wala. Kay sa panahon sa early Christianity, daghang kaayong sinulat ang mga Kristiyanos. Dili lang ka ng 27 books. Napay Didache, Shepherds of Hermas, pagkadaghang sinulat ang mga Kristiyanos. Kinsa may gabuot sa unsa nga mga libro sa mga Kristiyanos ang i-appeal sa New Testament? Mga obispo na sa Council of Rome 382. Mao na nga di gid sila kalikay sa kamatuoran nga ang nagtibuok pag-compile, pagtapok sa Biblia, pag-canonize, pagpili unsa nga mga libro sa sinulat sa mga Kristiyanos ang i-appeal mga obispo. So Catholic Church pinaagi sa mga obispo mao gyud gatibuok sa Biblia. Gani kung moingon tag mga apostol may nagkumpleto aning Biblia, naabay record nga sila may gabutang og chapter o verse? Wala oy.
panahon sa mga apostol, kat bisan katong ilang Old Testament nga kutlo-kutloon, wala pa to'y chapter o verse, wala pa to'y numero. Dili parehas karon, kinsa may gabutangan ng chapter o verse para sa yun tunan, para sa na atong libros balaod nga na mga article para sa yun tunan na mga numero. Mao man atong Biblia, kinsa may gabutangan ng chapter o verse? Mga apostol ba? Wala pa sila kahuna-huna sa ilang panahon. Kinsa may gabutangan na? Mga obispo. Mga Katoliko, pinanguluhan sa mga obispo. So, Katoliko gyud ang nakatibo o kumplito sa Biblia. Dili ang mga Hudyo. Kay ang mga Hudyo wa pa nag-canonize. Wala pa nag-finalize unsa nga mga libro ang i-appeal sa Old ug New Testament. Akong balikon, ang kanon sa mga Hudyo sa Old Testament duha ka buok. Alexandrian canon o Palestinian. Dili na parehas og ihap. Kinsay ga-close ana nga niingon nga kinirang Alexandrian kay kumpleto, kulang tong Palestinian. Kinsa may gaingon ana mga obispo. Dili ng mga protestante, wa pay protestante atong higayon na atong 382 AD, wa pay protestante, wa pa gali orthodox. Wa pa man na bahin ang Katolisismo panahon atong 382. Katoliko pag yun, wa pay laing relihiyon nga Kristiyano ni atong panahon na Katolisismo man. Yan itong ika-4 nga siglo. Kay nagsugod-sugod ng mga protestante diri naman sa ika-16 nga siglo. Iglesia ni Cristo, 1914, pagkaawahin na kaayo. Sabadista, 1863, sa pa, 19th century na sila. Wala pa ng mga grupo. So, dili na sila makapanag-iyas Biblia. Kaya dili man sila unang gahawid sa Biblia, Katoliko man. So, kung ibase na to sa premise nga, kung kinsay unang naghawid, siya mo'y tag-iya. Sama sa yuta, kinsay unang nakapuyo ana, mo'y makapatitulo. Katoliko may unang gahawid ani. Siya pag yung nagtibuok ani. So, Katoliko may tagyas Biblia. Kay Katoliko may tagyas Biblia, so Katoliko may final arbiter aning Biblia. So, mao na kamatuoran. So, Katoliko may mutudlo. Dili ng igorang gabasa, dili mao tag-iya. Unya mo kompetensya sa Bible interpretation. Tanawaon siya nahitabo sa dihang gikompetensiyaan sa mga dili Katoliko ang Bible interpretation. Nidaghan ang relihiyon. Nga naman, kay gireject ang protocol sa panaghiusa nga gitudlo ni Kristo. Unsa may protocol sa panaghiusa nga gitudlo ni Kristo? Una, iyang gibilin nga si Pedro mao'y so universal pastor. Katong hapit na siya mukayab sa langit, niingon siya, Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Sa ato pa, ang universal pastor, kanang katungdanan ni Pedro. Nya kinsa may nagpuli-puli ana. Kinsa may nagpuli-puli ana. Mga Santo Papa. So, ako sa ning i-post, ipadayon na rin na to. Okay, padayon ta. I-post na, no? Okay, ipadayon na to. So, mao to, no? Nga, maningkamot yun ang mga dili Katoliko. Usa na ni si Latigo Umandam sa Iglesia ni Cristo. Kung gusto sila magpadayon sa pag-rebuildi sa Katoliko, natural, wag sila ilaing option. Ilag yung i-reject ang Catholic ownership sa Biblia. Kung sa hinungdan, akong balikon, para makakumpetensya sila sa Bible interpretation. Kaya kung ilang dawaton nga Katoliko mo'y tagyas Biblia, sa ato pa, di sila kakumpetensya. Kay final arbiter man ang tag-iya. Di ba? Ang balaod sa mga Amerikano, sila may authoritatively, definitively interpret sa ilang balaod. Kaya sila may tag-iya. So kung Katoliko may tag-iya, Katoliko man yun sa Biblia, so Katoliko may final arbiter aning Biblia. So parang makakompetensya sila, labi maing laki sila mo interpret, may kay sila mo hubad-hubad sa Biblia, makakuha gid sila mga sakop. Pagkadaghang nakahimuan na kanalang sisiip, lumo kay ng ilang preacher, si Peter Tanchi, daghang kay na-convert, no? Di ba? Daghang kay sakop ng sisiip karon. Pero ang pangutana, na by authority si Peter Tanchi
nga mutudlo base sa Biblia. Ako mayon ko wala gyud. Nganoon, kay si Pablo nag-ingon, unsaon nimo pagtudlo o legal nga mutudlo kung wa ka gipadala sa to pag-authorize. Pangutana, unsa may ebidensya? Unsa may historical evidence nga si Peter Tanchi gi-authorize o gipadala siya sa Dios? Wala. Kay sa atong nakita, nahibaw-an, si Peter Tanchi nakapanudlo sa Biblia, nagwaliwali siya, pinagirag basa-basa sa Biblia. Walay ga-authorize niya. Ang protocol sa Biblia kung mag-authorize kay na may personal nga mo laying of hands nimo, mo ordain nimo. Parehas nga si Kristo ga-authorize sa mga apostol, personal gyud. Di ba? Itong niingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Personal yung gipamili ni Kristo ang iyang mga gisugo, mga apostol. Unya ang mga apostol pod kung mag-ordain, mag-authorize og mga successor nila, pandong man sa ulo, niagis kamot. Anong gitawag na itong holy ordination, apostolic succession. Nya kay Katoliko may pamatuoda na nga ang iyang ordination gikan sa mga apostol. So, ang authority naa sa mga obispo. Bisan pag unsa ka maing laki ni Peter Tanchi mutudlo, wa man siya authority, matamaan siya anang giingon ni Pablo sa Roma 10:15, unsaon nimo pagtudlo kung wa ka gipadala. Unya, basig mo argue nga, unya kinamas Biblia gitudlo, naalagis Biblia, pero di man ka authorize. Sa gobyerno lagi, kinahanglan mag-authority ng teacher. Kaya kinahanglan pasado ka, kinahanglan teacher ka para ma-recognize kang teacher. Kung abogado po ka, kinahanglan pasado ka sa bar exam. Unya, kung magpresidente po ka, kinahanglan nakadaog ka sa eleksyon sa pagka-presidente. So, proseso na. Ya ang nahitabo ron, mo ning nidaghan ning relihiyon. Kay ang gihimong pag-authorize sa ilang pagtudlo, pinaagiras pagbasa-basa og Biblia. Na inigbasa kung siya nasabtan mo, ingon dayon nga, oy, gigiyahan ako sa Espiritu, preacher nako, pastor nako. Dili man na inana. Dili man na inana. Sundo nato ang protocol sa Biblia, protocol ni Kristo, giunsa niya pag-authorize ang mga mensahero nga iyang gisugo, mga apostol pod ga-ordain, holy ordination. Mao na ka ng sacrament of holy orders na sa sakramento. 7 ka sakramento, usa na holy orders ng ministerial. Ang ubang relihiyon na po sila ministerial pero dili lagi makonek sa mga apostol. Only holy ordination sa Katoliko mao'y makunik historically. Kay mao gayon na sumpay. So atong ipadayon ning video ni Latigo Umandam. Biblia. So, ito po, dito natin makikita mga mahal naming kaibigan na gumawa na lang sila ng kwento kung saan-saan nila inihalin tulad yung kanilang pangatwiran para lang angkinin na yung Biblia daw ay pagmamay-ari ng Catholic Church. Guys, puntahan muna natin yung kanyang ginamit na analogy, yung lupa. Yung lupa, kapag ang isang tao ay gustong magmamay-ari ng lupa, ito po ay kailangan niyang bilhin. Hanggat wala pong papel, hanggat wala po siyang yung tinatawag na ownership, no? Yung titulo, hindi ka po pwedeng maging legit na nagmamay-ari ng lupa. Kahit gaano ka katagal sa isang lupa, kapag ka wala kang papel na ikaw ang nagmamay-ari niyan, manatiling pag-aangkin yan. Paano mapapatunayan ng isang lupa, kahit magtanong tayo sa mga lawyer, na ikaw talaga ang legit na may owner? Mayroon kang hawak na papel. At kung mayroon kang papel, yung papel na hinawakan mo ay nakapangalan mismo sa iyo. Kasi ikaw po yung owner. Diba? Kung halimbawa, mayroon kang pagmamayari, halimbawa lang sasakyan, sino yung nakapangalan ng sasakyan mo?
ikaw mismo. So, mao ni akong giingon kaganina nga policy of equivocation. Kay iya man gipalutaw nga sa ato pa makaklaim ra day ang Katoliko sa ownership sa Biblia kung dunay siya kanang papel nga moingon nga gipirmahag abogado nga Katoliko may tagyaan ning Bible. Ito yang giparehas tanan sa kanabang pagmamayari, pagbaton o pagpanag-iya og yuta nga kinahanglag titulo. Mo yang gingunana. Dili na pwede sa Biblia. Di na pwede sa Biblia kay ang Biblia walay balaod ang gobyerno nga siya may mo regulate or mo paligalize sa ownership sa Biblia, dili. In fact, ang church og state separate. Di manggilabot ang gobyerno sa pamamahala sa simbahan. Naalang siya mga balaod, pero ang pag-ingon nga kinsay legal nga mo'y tag-iyas Biblia, walay balaod nga mo sa gobyerno ngayon ana. Ikaduha pod, ang simbahan wala po niya gikuhaan og katungod o murabag iyang gi-exclusive ang Biblia nga aron dili makahawid ang mga dili Katoliko nga dili tagiya, dili na mo'y huna-huna sa mga obispo. Kay ang pulong sa Dios para man sa tanan, sa ato pa gilibre na sa simbahan nga bisag dili Katoliko makahawid og Biblia. Pero dili na nimo malikayan ang history nga Katoliko yun may gatibuok sa Biblia. Siya may unang gahawid sa Biblia, therefore siya may authoritative mutudloan ning Biblia. So pasalamat gani ang mga dili Katoliko nga wala gi-strictus Katoliko nga bisag siya mo'y tag-iya, wala gid siya nagpahimo og papel ba nga gipanutaryuhan dito sa gobyerno nga sa abogado nga ayaw mo og gamit ani kay Katoliko mo'y tag-iya ani. Salamat sila gani, mo bitaw nakabaton sila Biblia. Di man po na himuon sa simbahan kay wala man po'y balaod sa gobyerno nga nag-require sa simbahan nga magpabutang og papilis anang ownership sa Biblia, wala. Dahil ang pinakadakong punto nga ang simbahan dili gid pud mobuhat anang iyang iistrikto ang iyang ownership sa Biblia nga aron dili makahawid ng mga dili Katoliko. Dili na kay against po na sa pagtuong Kristohanon nga ang salita ng Dios para sa tanang tao. So meaning ilibre gyud na nga bisan kinsa makabaton jud kopya. Pero gikan as Katoliko, dapat i-recognize lang po nunta nila nga bisag walay papel kay di naman na kinahanglan pa kay wa man na gi-require sa gobyerno, dapat ilang i-recognize nga Katoliko mo'y tag-iya aning Biblia next to God. Sila nakapanag-iya pod kay wala man gihinakog sa Katoliko nga iyang gipa dokumento, ipapirmahag abogado aron dili sila makahawid og Biblia kay sa Katoliko na dili man po na, against man po na sa will sa simbahan. Kay ang pulong sa Dios para mas tanan, sumo na wala na gi-stricto sa Katoliko. Mao bitaw nga ang saksi ni Jehova naka-translate sila ila. Kay nanguha sila kopya gikan sa Katoliko, then ilang gi-translate og ilang kaugalingong translation. Kanang New World Translation nga daghan ra bang gipang-usab para mohaom sa ilang religion nga Jehovah's Witness. Ang mga translation giklaro gyud Jehovah. Kaysa ubang mga bagong hubad ron, Lord naman, Lord God, or Yahweh, ang ilang translation litra por litra gyud Jehovah kay mo may ngalan silang relihiyon. Pero asa sila gikan ana historically gikan na nila sa Katoliko ng ilang Biblia. Pero kulang lang og ihap. Kay ila man gisunod ang Protestante nga 39 lang ang Old Testament. Gikan man gid sa Katoliko ang Biblia. Okay. Kanang saksi ni Jehova sa kanus ama na natukod mga 1870s. Unya sa akong nahibaw-an usa na sa offshoot
sa katong Millerites. Kay kanang Seventh-day Adventist akong nahibawan, ang pamilya ni Ellen White, kay mo man ay founder na, pamilya ni Ellen White yun, sawa pa nakatukod si Ellen White og SDA, Seventh-day Adventist. Mga protestante na sila nga Methodist, kung wa ko malimot, wa ko masayop. Methodist yun ang pamilya ni Ellen White. Dayon si Ellen White, na-influence siya ni Miller nga, isa ka, kung wa ko malimot ato, masayop, Baptist man to gani. Nya, gatagna-tagna po. Dito sila, murag na wala ang ilang pagka Methodist, kay mura man sila na convert sa grupo ni Miller. Munang sige na sila paminaw ni Miller dito. Magwali-wali din, magtagna-tagna po. Dahil doon na may gitagna si Miller nga wala matuman, munang nangabugnaw din sila. Ay, di manikatuan si Miller kay gatagna-tagna, waman matuman. Then, dito na din nagsiak-siak si Ellen White, nakatukod siya iyan ni atong 1863. Mo nang SDA sa Budista, mo nang gibalik tong Jewish Sabbath. Dayon, kanang founder anang Saksi ni Jehovah sa akong nahibawan, na-influence po na dito sa Miller din, nagkabag sa lagi, kay di naman kasaligan si Miller, mo na nga kato si Charles Taze Russell, naghimo po siya iyang laing relihiyon, gitawag og Saksi ni Jehovah. Og dili manggaling ko katunong sa specific yun nga historya na tun-in na lang ninyo. Okay, dili po kay ko expert og history. Okay. So, mauna, basta mulay akong nahibawan nga, nadumduman ako nga, kanang Saksi ni Jehovah og Seventh-day Adventist, kadugan-dungan na. Kay, ang Seventh-day Adventist, 1863, then ang Saksi ni Jehovah, mga diha na 1870s. So, bali, una lang si Ellen White, natukod niyang SDA, sunod na lang po dayon ang Saksi ni Jehovah. Pero kana silang mga grupuha, mga offshoot na sila atong kang Miller. Kay nangabugnaw man sila sa Miller, kay nagtagna mas Miller nga wa matuman. Bisan gani si Ellen White po, na po na siya tagna nga wa matuman. So, mauna. Unya, kung tanaw na to nga, unya, kining Iglesia ni Cristo, nasamot, awahi. So, ang protestante po, katong relihiyon una ni Ellen White ug sa iyang mama, nga Methodist, sawa pa siya nakatukod si Ellen White ug sa Badista, SDA, protestante man to. Methodist man itong una nilang relihiyon. Unya, kanang Methodist, protestante man na. So, meaning, ang Katoliko may gibiyaan anang protestante. So, og base anang senaryo, Katoliko may gahawid yung una sa Biblia. So, kanang mga grupo ron nga nagamit-gamit sa Biblia, awahirag yun na sila. So, bisag unsaon na to, bali-bali ang anggulo, mulutaw yun nga ang Katoliko may unang gahawid aning Biblia. Kanang ilang argument nga mga Hudiyo man ang unang gitugyanan sa pulong sa Dios tinuod. Pero dili mga Hudiyo may gatibuok, ga-canonize, gabuot sa official nga ihap. Balikon ko sa pag-ingon ang mga Hudiyo, duha ang ilang kanon sa Old Testament. 39 o 46. Mga obispo na may nag-ingon nga, oy, dili ng 39 kay kulang, kanarang 46. Itong Septuagint. Kay mo po kuno gigamit sa mga apostol. Then, ang New Testament, o ang gabuot, ga-canonize, mga obispo na. Katoliko, wapay protestante yan. Dili pod ang mga apostol may gabuot, unsa nga libro nga i-appeal sa New Testament. Ang mga apostol gani, wa man sila suguan ni Kristo og manulat. Usaray makita natong gi-instructan nga magsulat si basig napay lain, basig nakalimot ko or correct me if I'm wrong lang. Basta sigurado ko nga si San Juan gisugo gid siya nga magsulat kanang Book of Revelation. Pero the rest silang San Pablo
ug unsa pa ng mga ubang apostol diha, walay record diri sa Biblia nga gisugo sila sa Ginoo nga magsulat pod, wala. Ila-ila ra ng buot-buot. Then ang nakahuna-huna og unsa nga mga libro nila ang i-appeal sa New Testament canon, mga obispo na, successor sa authority sa mga apostol. Dili ang mga apostol may gahimo ana. Usaray nahimo nga council sa mga apostol katong Council of Jerusalem. Unya ang nakahimo sa daghang mga council, mga obispo na. Nganong motuotag mga council, ang premise lagi katong Council of Jerusalem. Unya diha sa council ra ba, pwede ra ba na mag-usab-usab? Kay parehas man na sa atong Congress o Senate nga kung magpanday sila balaod, pwede sila mag-usab-usab og balaod. Pwede nila i-repeal ang balaod, pwede nila i-amindahan, i-amin, okay naman sila authority. Kanang mga lawmakers na to. Mao po da, atong mga obispo, mga lawmakers mo po na nato sa atong simbahan. O na nga, pwede sila makausab-usab sa mga balaod nga pwede mausab. Kay dili man tanang balaod, dili pwede mausab. Bisan diri sa Biblia. Unsa may premise ana nga, dili tanang balaod, dili pwede mausab. Kanang Hebrehanon 7:12. Kung ilisa na ang pagkapare, ilisa no sa bang balaod. Sa to pa, naaday balaod nga pwedeng mausab. Nahinumdum ko sa usa ka pare nga ga-discuss aning unsa man mga balaod nga pwede mausab. Ang mga balaod kuno nga pwede mausab kanang disciplinary canon law. Depende na sa authority. Kanang ecclesiastical law. Pwede na. Ang balaod ra kuno nga dili gyud usbon sa mga authority kanang moral. Kay kanang moral di gyud na mausab kay bisag unsaon nimo bali-bali dili maayong usbon. Unsa man ang mga moral nga balaod para sa nang ayaw pangawat, ayaw pagpatay, ayaw pangabit o kanang adultery o kanang idolatry. Bawal gina kanunay. Pero kanang ubang mga balaod nga disciplinary ang dating, pwede na usbon na mga ceremonial, okay, katong mga ceremonial observances sa mga Hudiyo gitapos man to ni Kristo. So pwede ang mga bag-ong pare mag-usab na pod og bag-ong mga ceremonial para sa mga pista. Mao na ato mga pista ron sa Katoliko lahi na. Kay ipang-usab naman nato, kay pwede man na mausab. Kay katong Jewish feast gitapos man ni Kristo sa krus. So ang mga pista na po sa Christianity, maghimo na po taglain. Unya, atong mga pista ron kasagaran, nakapokus sa kabalaan. Kay mo may kanang specific instruction sa Ginoo sa gospel, kanang pagbalaan man yun. Pagbalaan. So muna atong mga pista po, nakapokus sa pista sa mga santos. Niya ang mga protestante, mga dili katoliko, dili sila attract ani kay agi anang ilang hunahuna nga kinahanglan tuas Biblia tanan sayop na. Natay si topic aning mahitungod sa sula eskriptura. Kay sa una abinakog sakto ng sula eskriptura, Bible alone. Karon sa akong nahibaw-an, makaingon ako nga yawa de may gapuluyuan ang Bible alone. Ngano makaingon kog yawa? Kay ang Christianity progressive. Sa to pa, maglambo ang iyang kahibalo, dili stagnant. Nga kung sa to sa una, katura, dili maglambo, sayop day na. So kung ang yawa, mapatuo ka sa yawa nga, Bible alone, sa to pa, dili mo lambo. Ug maunay sakto nimo nga, kadturang naas Biblia, dili na mao ang gitudlo ni Kristo. Kay si Kristo, unsay giingon ni Kristo sa Juan 14:12, kinsa tong buot mo, mahimong akong tinunan, magbuhat sa akong gibuhat, og magbuhat siya, labaw pa niini. So, ang Christianity di ay maglambo, dili kay stagnant. Sa tagna po ni Daniel, giingon ni Daniel nga, moabot ang panahon nga mo uswag ang kahibalo. Sa King James Version, knowledge shall increase. Unya, ang knowledge kay duhara man na, secular o religious. Sa to pa, ang Katoliko mo makatunom. Kay naa may development of doctrine.
Sa ubang relihiyon, mahadlok man sila ng development of doctrine kay manggawas na kuno sa Biblia. So mo nang nakaingon ko nga, yawa gi gapaluyo anang sula eskriptura, Bible alone. Ngano man? Kay dili man niya dawaton ang mga kalambuan. Nga mo man na instruction sa Biblia, knowledge shall increase. Na kung bukis ka katong tuwa sa Bible o niya kay naa may lamdag sa espiritu. Nga sakto gyapon mga pagtulon ana, di na nimo na madawat kay wa man na sa Biblia. Na kalambuan naman na. Pagkadaghang kalambuan nga na benefited ang mga dili Katoliko. Saway-saway sila development sa Katoliko nga tagamtam gani sila sa development sa Katoliko na himaya gali sila para sa ning atong Biblia o mga apostol sa una wala man sila Biblia nga naay old ug new kay dili gud sila magakompile ug nagtapok sa Old ug New Testament. Mga obispo naman nga Katoliko man may nakahimuan na di nabulahan ng mga dili Katoliko kay naa sila sipit-sipitan nga Biblia ron di na chapter ug verse. Di ba? Mauna nga, saway-saway sila sa Katoliko kay galambo. Nga, nahimaya po sila sa kalambuan nga gihimos Katoliko. Kanang pagbutang lang chapter o verse di ay. Kaya ang mga apostol, wa man na nila mabutang sa una ng Biblia na to chapter o verse. Na pag-page, numbering. Oh, nga, sayon gud na to, tunan kay sayon malukit, agis mga numbering niya. Dili man una na panahon sa mga apostol. Diyan ito pong gisulat sa mga apostol sa una og mag-Grigo ilang sulat, Greek ra po, di mtaka sabot ana og dili na i-translate. Nya Hebrew po o i-translate na. Isa may gahago nag-translate. Obis po. Yan gawat-awat na lang po dahil mga protestante. Yan gahubad-hubad po sila gila. Oo. So, mao na. Atong ipadayon ning video ni Latigo. Kaya may papel. Kung lupa, mayroon kang titulo. Ang titulo nakapangalan mismo sa iyo kung ikaw ang nagmay-ari ng lupa niyon. Pero kung halimbawa, hindi ikaw ang nagmamay-ari ng lupa, nakitira ka lang doon, hindi ka ang may-ari ng lupa. Lalo na kining iyang palusot irrelevant ni siya sa akong argument. Ano man kay Biblia man ta nakapokus ang lupa, ang yuta nga akong gi-example sa punto raman nga tungod kay kung kinsay unang nakadiscovery anang yuta nakapuyo mao'y makapanag-iya o mao'y makapatitulo. Niya, sa Biblia, atong gigamit ng analogy, sa punto ra nga kung kinsay unang naghawid, kinsay nag-compile, nagtibok sa Biblia, nagbutang og chapter og verse, Katoliko man. So diha na to gikuha nga, uy, Katoliko gyud tagyas Biblia. Kaya siya may gahago ana. Nga maingon ani na karon. Iya kung maingon siya nga, na kasulatan nga nagpamatuod nga Katoliko mo itag di na nakinahanglan kay unang-una ang gobyerno wa man mag-require na bagoy balaod nga kinahanglan dunay kasulatan ang Katoliko sa pagpanag-iya sa Biblia. Nya kung mangutana pugas Katoliko di na pud maguna-una ang mga obispo ana kay ano maguna-una pa mga obispo ana nga wa man pud ga-require ang gobyerno. Dini kaduha ang gobyerno maula pud mag-require na sa simbahan nga naman kay ang Diyos God mo'y labaw aning simbahan. Unya kung ang gobyerno mo require sa simbahan nga mahitungod sa ownership sa Biblia sa tupad ay labaw dahil ng gobyerno sa tao. Dili. Basta butang nagali nga espirituhanon pang relihiyon labas na ang gobyerno ana. Ang gobyerno ikaw na lang mag-regulate nga unsay mga maayo nga mahitabo nga para malikayan po ng mga dili na mao nga
religious beliefs nga labi ng panalitan na relihiyon nga nagtudlo og pamatay o kana sulod ang gobyerno na kay sa mo ng klase as relihiyon. Okay, di ba? Pero sistema sa pagtuo dili lang makadaot dili sagdan kas gobyerno na. So mao na, so irrelevant ang iyang paggamit sa argumento nga kinahanglan dunay kasulatan sama sa yuta nga kinahanglan titulo. Pwede unta na kung ang gobyerno nag-require sa simbahan nga na siya kasulatan nga pag-ingon nga iya ani. Pero dili lagi na, no? Dili na mahunaw-naan pod sa mga obispo kay dili man istrikto ang simbahan sa pagpanag-iya sa Biblia. Kay kung istrikto pa ang Katoliko sa pagpanag-iya sa Biblia, di dugay ra niya ning pa kasulatan. Parang dili makahawid ng mga dili Katoliko. Mo against po na sa gitudlo sa Ginoo nga ang kasulatan para sa tanan. So mao na nga bisag Katoliko mo'y tag-iya, iya pong gitugot nga makabaton og kopya ang mga tao makatoliko magdili. Pero diha taron maproblema sa unsaon pag-interpret. Labi na kung mulikay ta sa pagka-final arbiter sa mga obispo o magisterium. Kay magbuot ta og ato. Atong ipadayon ning video ni Latigo. Nana ni sa tunga dapit. Inaangkin mo lang yan. Kung mayroong ibang nagmamayari niyan, hindi ka po pwedeng mag-angkin yan. Talo ka talaga pagdating sa korte. Yung tinitirhan mo, hindi ikaw ang mayari. Maging sa iyo lang yan kapag ka nakapangalan na sa iyo. Tanong, ang Biblia ba? Meron ba tayong mababasa sa Biblia na ang Katoliko ang nagmamayari ng salita ng Diyos o banal na kasulatan? Wala po tayong mababasa na ganoon, mga mahal naming kaibigan. Kahit baliktad-baliktarin ninyo ang Biblia, hindi tayo makabasa na yung salita ng Diyos, ito yung Biblia, no? O banal na kasulatan ay pagmamayari ng simbahang Katoliko. Okay, nangita na po siya litra por litra. Sa ato pa, kung walay litra por litra sa sulod sa Biblia, nga Katoliko mo'y tag-iya sa Biblia, sa ato pa, pangutan na, kinsa'y tag-iya. Kay kinahanglan na amang human ownership diri sa yuta. Kay bisan ang Dios tag-iya sa tanan, na may human ownership ang yuta lagi. So kining Bible po na siya human ownership. Kay siya man ang mo take care ana mo, siya may caretaker ana nga may mutudlo ana. Kay kung walay caretaker anang Biblia, hato pa bisan kinsa mo mutudlo ana. Di mo man nahitabo aning atong kalibutan no na daghang relihiyon kay bisan kinsa may mutudlo nya dili parehas og sabot. Di ba? Then kung gikinahanglan po na nga basahon gyud ka sa Biblia na, di basahon po nato sa Biblia katong iyang himong example nga kinahanglan patituluhan ng manag-iya sa yuta. Palitan si Latigo Umandam no kining atong gikomentaryohan na siya yuta den iyang gipatituluhan. Pwede po siya nako pangutan-on agi sa iyang line of reasoning nga asa nas Biblia. Okay, asa mas Biblia nga ikaw mo'y tag-iyaan ng imong yuta. Di moingon juga adi na kinahanglan kay kung di mabasa sa Biblia dili day ako'y tag-iya sa yuta nga namon ko'y tituluan o na inana na siya. So ang iya palusot lang tong iya nga namasil lang siya nga madala niya ang mga tao. So posible po nga madala niya ang mga tao sa iyang argument nga, uy, wala man sa Biblia nga Katoliko may tag-iya sa Biblia. Una, dili Katoliko may tag-iya sa Biblia. Na kung dili Katoliko, kinsa man. Alang-alang sila nga awahira man na sila naghawid sa Biblia. Yawa po magtudlo ang Biblia nga kung dili na masulat sa Biblia, dili na tinuod. Gani si Apostol Pablo kung manudlo, wa man siya mag-ingon nga kanarang sulat mo ituhuan. Sa 2 Tesalonica 2:15.
Sa Juan 21:25 po, dili tanan sa gibuhat ni Kristo nasulat niya. Ang buhat ni Kristo either magmilagro o magtudlo niya, dili kuno tanan nasulat. Unya pangitaon ganin mo tanan sulod sa Biblia nga di man tanan nasulat. Di ba? So debunk na to, no? Na refute na to ang yang argument. Nisulay lang siya. Depende ra po na sa mga maminaw. Mao na nga ato gyung gubuon ng sola scriptura principle. Kay kung dili gali mawala sa huna-huna sa mga tao ng sola scriptura mo'y basihan, Bible alone, mao nang madala gyud anang klasyas argumento. Kanang maingon ba, asa mas Biblia mabasa ang pulong Pope? Asa mabasa sa Biblia Roman Catholic Church? Kung tanawon sa history, mao man gyud na. Unya kay wa naman na masulat sa unang siglo, kay ano alang-alang mabasa din nimo ng awahin na nahitabo niya pangitaon nimo sa unang siglo pagka sayo pa na. Kay kanang description gani nga Roman Catholic Church, awahin naman na desisyon ni sa First Vatican Council naman. Nganong pangitaon man nimo ang desisyon sa 1870 sa unang siglo, nga wa pa man na mahitabo sa unang siglo. Muna nga, wrong na siya nga panghuna-huna nga ang mga council sa mga awahing council, pangitaon nimo ng desisyon na panahon sa mga apostol. Sayop na, kay parehas raman nag-eskwela kas pagka-abogado, then nag-research kag mga desisyon sa korte, for example, desisyon sa Supreme Court, dayon moingon ka nga, para mabright yu kog maayo, mag-advance ko akong tun-an og ang desisyon sa Supreme Court 2045. Nabuang ka? Makita bago nimo ng desisyon sa Supreme Court 2045 nga wala pa man na nahitabo. Ingon na, dili na pwede. So, kanang pagtawag og Roman Catholic Church sa iglesia, awahin na. Yan to ng First Vatican Council. Nya nga mangutana man ka nga asa mabasa nga nag-ingon ang mga apostol nga ang iglesia Roman Catholic Church. Misnomer na siyang argument. Nga nung malitok mo na sa mga apostol nga wala pa man nahitabo tong First Vatican Council. Ang argument, ang basihan, ang rason nga nung Roman Catholic Church ang iglesia nga gisugdan ni Kristo kay gitawag man siya Roman Catholic Church. Yan tong First Vatican Council. Kay nag-ingon pod ang Jeremiah 31:21 nga magbutang og mga palatandaan o description. Biblical man po na. Nya, parasaan ang pagtawag og Pope sa leader. Maingon nga, asa man na mabasa sa Biblia. Ganong basahon man sa Biblia nga, sa ika-unom naman na nga siglo na imbento ng a term sa pagtawag sa office ni Peter. Gani, sa atong panahon ron, daghan kay tang mga terminology nga atong gigamit nga wala gigamit sa mga apostol sa ilang panahon, pero valid gihapon. Kana lang pagtawag na to og Dios, God, dili biya na mo'y term gigamit sa mga Hebro o Griego sa una. Kay ang pagtawag sa mga Hebro sa labang makagagahom, Elohim, dili God. Sa Greek pod, Theos, dili God. Awahin na nato gigaman og termino nga God instead sa Elohim og Theos. Karon pwede ba himuong argumento nga mayngon adita mo tuo og God kay dili man na mao ang gigamit sa mga Hebro o Griego sa una. Elohim man og Theos. Dili di ka mo tuo ni God kay agi ras termino nga lahi na. Dili na. Ang termino nga Pope, awahin na gigamit pagtawag sa katungdanan ni Pedro. Awahin na hingalig Pope ang authority o office o katungdanan ni Pedro. Kay kung ilang i-invalidate ang katungdanan sa Pope tungod kay dili pa Pope ang pagtawag ana sa una, di igo pod tamaan pod ang mga iglesia ni Kristo kay dili man pod mabasa sa gisulat sa mga apostol ang pagtawag og executive minister sa ilang leader. Di ba? Di gyud kabasa. Sulod sa Biblia nga nganlan og executive minister ang leader sa iglesia.
Wala. So sila pod naa pod sila imbento nga termino, pero gani dili man naka invento ang Iglesia ni Cristo anang termino nga executive kay English man na. Okay, ila lang nang gigamit. Pero wala na gigamit sa mga apostol sa ilang panahon. Padayon na to ning iyang video. So yung sinasabi niya, puro lang claim yon. Sabi niya dito Catholic Church ang kinasangkapan sa pagbuo ng Biblia. Isa na naman itong kasinungalingan, guys. Mga mahal naming kaibigan. Hindi po totoo na ang Catholic Church ang nagbuo ng Biblia. Anong katunayan na hindi po ang Catholic Church ang nagbuo ng Biblia? Sapagkat ang Biblia, kung pupuntahin natin ang Old Testament, ito po ay nabuo na. Wala pa yung iglesyang itinatag ni Kristo na inangkin ng maraming iglesia ngayon. Bahagi po yan ng Biblia, ang Old Testament. Ito po ay nabuo na. So paano mo sasabihin na ang Katolik ang may-ari? Walang kinalaman ang Katoliko sa pagbuo ng Old Testament. Ang New Testament, ang New Testament, Catholic ba ang nagbuo? Hindi rin. Dahil ayon mismo sa isang pari mismo na si Darwin Kitgano, ang New Testament, hindi po ang Katoliko ang nagbuo. Di modo, kung ang Old Testament ay hindi. Ang gipasabot sa pare nga si Father Darwin, ang Old Testament, mga Hudyo gyud ana mo'y nagpanulat, pero dili sila ang nag-canonize og nagtapok sa Old ug New. Mo na punto sa pare, kay ang mga Hudyo gani sa Old Testament, wala pa sila New Testament. Ang atong gipasabot nga gitibuok sa Katoliko, gikumpile sa Katoliko, ang tibuok na ang Old ug New. Dili mga Hudyo may tibuok sa Biblia. Kay kadtong kasulatan sa Old Testament, wala pa to yung New Testament. Una lang mga Hudyo nakadawat sa pulong sa Ginoo, pero dili pa to kumpleto tong Old Testament. Kung magisgot ang tibuok Biblia, kay wala pa may New Testament ato. So sakto ang pare nga ang Old, mga Hudyo pa lang ato. Wala pa manggalit ma-finalize ang ihap sa kanon, kay sa ako na laging giingon ka ganina, balik-balik na nako, Palestinian o Alexandrian canon dili parehas og ihap 46 ug 39. Unya ang mga obispo gapili sa 46 kay mo man tong tuwa sa Septuagint nga mo'y gigamit pod sa mga apostol. So mao na. So ang gatibuok gyud Katoliko. Unang mga Hudyo nakadawat sa pulong sa Ginoo, pero dili sila may nag-compile nga ilangkob ang Old ug New Testament. Dili pod ang mga Hudyo may naka-finalize sa ihap, kay walay record nga ang mga apostol nag-council sila, then ilang gipilian ang ilang mga sinulat ug unsa ra ang i-apil sa New Testament. Dili mga apostol may gahimuana, ang nakahimuan na mga obispo, ang successor sa authority sa mga apostol. Sa tinuod lang, dili tanan nahimo sa mga apostol. Ang uban nga gigamit gihapon nato, gituhuan gihapon nato, ang gahimo mga obispo na. Kay ang buhat sa kaluwasan gitambayayungan sa mga apostol ug sa mga sumusunod. Kay ang saad alang kanila ug sa mga anak man sa tupa. Ang buhat sa kaluwasan, ang buhat sa simbahan, gitambayayungan sa mga sakop tanan. Panahon sa mga apostol, panahon sa mga obispo, ug hangtod gani karon apil ta. Gatambayayungay ta. Kay gingharian man sa Dios, simbahan sa Dios. So kita tanan na part. Di lang unta ta mobulag sa matuod nga simbahan nga mao ning Katoliko. Tabangan ba natong Katoliko? Tabangan pa nato ang Katoliko. Okay. Hindi Katoliko ang nagbuo at ang New Testament ay hindi Katoliko ang nagbuo. Di modo, hindi ang Katoliko ang nagmamayari ng Biblia. Pag-aangkin lang nila yon. Wala gali siya gibasihan na to, iyara tungunahuna. Nganong dili man Katoliko may gabuo sa New Testament. Siguro na siya ngunahuna nga mga apostol magigasulat.
Mga apostol gasulat pero dili sila mo ga determine unsa sa ilang mga sinulat ang iapil sa New Testament canon. Kay wala pa'y New Testament compilation ang mga apostol sa ilang panahon. Na nabagoy kinsa unsa may ebidensya. Bisag mubasa kag Biblia, di kang kabasa nga naay apostol nag-ingon nga 27 books lang ang listahan sa inspired word of God sa New Testament, wala. Kay sa history, daghan kaayong nanulat nga mga Kristiyanos napay didaki. Kali ang didaki, basahon na nga Kristiyano, walang na giapil sa Biblia. Katong sinulat ni Ignacio nga disipulo ni Apostol Juan, Kristiyan gihapon tong sinulata. Pero wala na giapil sa atong Biblia kay naamanggoy kriteria ang mga obispo unsa iapil sa New Testament. Kung wa ko malimot nga kinahanglan sinulat og apostol. No, kanang sa New Testament katong mga direct ba nga gipang appoint, gipang tudlo ni Kristo sa ilang mga sinulat. So ang mga church fathers dili naman na sila apostol, successor naman na sila. So bisag Christian ang ilang gipanulat, wala giapil sa mga obispo. Kay naaman sila'y basihanan, naaman sila'y kanang si tawagan na giuna-huna nga criteria unsa nga mga libro ang iapil sa New Testament. Ang gahimo sa criteria mga obispo na dili mga apostol. Kaya ang mga apostol wala sila'y huna-huna, wala sila gahuna-huna sa council sa Jerusalem o sa ilang panahon nga kinahanglan mag-compile tag New Testament kay kining atong kutlo-kutloon Old Testament pa man eh. Wala sila. Nanulat sila pero wala sila gahuna-huna nga i-compile nila o i-canonize, i-deklara nga mao ni ang New Testament. Wala sila. Ang gahimo ana mga obispo na. Ang wala mahimo sa mga apostol, gihimo sa mga obispo. Dayon natong gigamit. Bisan ang mga iglesia ni Kristo ni gamit sa produkto sa mga obispo. Ngano man, sa ako nang giingon dili mga apostol mo ay ga-compile sa New Testament, gapili sa mga libro dayon giusa den gibukbayn, gitapad sa Old Testament. Wala na mahimo sa mga apostol, ang gahimo ana mga obispo. Nya gigamit pod sa mga dili Katoliko. Kanang New Testament lagi. So unsa ang kanya ni pag-ribat, no? Atong ipadayon niyang video. No, hanggang pag-aangkin lang. Kaya kung inyong nakikita, wala siyang talatang ibinigay dito eh. Guys, mga mahal naming kaibigan, aming ipapakita sa inyo, no, ang katunayan na hindi Katoliko ang nagbuo sa Biblia sapagkat wala pang Katoliko. Panahon pa ng mga apostol, nabuo na po ang Biblia ayon mismo sa kanila. Anong katibayan? Eto po, pakinggan po ninyo. Dito sa kanilang aklat na sumampalataya ako, isang katisismo na sinulat ni Aurelio Joaquin, na mayroon pong imprimatur ni Socrates Villegas, arsobispo ng Lingayen, Dagupan. No, siguro kilala ninyo si Socrates Villegas. Dito po sa pahina 268, ito po ay aklat nila. Kapag ipipilit nila yung kanilang sariling pag-unawa at sariling opinyon, sasalungatin nila ang kanilang aklat. Ano pong katunayan? Ang tanong natin, ano pong katunayan na ang Biblia ay nabuo na panahon pa ng mga apostol? Dito po sa 268, ito ang dahilan kung bakit natatangi ang panahon ng mga apostol sa kasaysayan ng iglesia. Ito, period. Pansinin ninyo, dito po ay meron pong binabanggit na panahon ng mga apostol. So, ito, tuloy natin. Sa panahong ito, nabuo ang mga aklat na salita ng Diyos, ang Biblia sa kasalukuyang anyo nito bilang permanenteng batayan ng pananampalataya ng iglesia. Pansinin nyo ha, sa panahong ito. Teka muna, baka ang binabanggit dito na panahong ito ay panahon natin ngayon. Tuloy natin dito sa page 269.
Eto, nakikita niyo. Anong sinasabi? Ang Biblia na nabuo sa panahon ng mga apostol ay permanenteng pamantayan ng pananampalataya. Ayan, malinaw yan, mga mahal naming kaibigan. Sinong sumulat ng aklat na ito? Katoliko. So, sa panahon ba ng mga apostol, meron bang Katoliko? Wala. Wala pang Katoliko Romano, mga kaibigan po namin. Kasi kung sa panahon ng mga apostol, meron ng Katoliko Romano, edi dapat sana ay isinulat na sana ng mga apostol ang pangalang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay, out of context ang iyang paggamit sa katong term nga gikutlo niya nga basahon nga nabuo. Kay ang gipasabot sa pare ato nga panahon sa mga apostol nanulat sila. Nakapanulat gid sila sa ilang panahon. Pero wala pa nila mapili unsa nga mga libro ang iapil sa New Testament. Gihimo tong batayan pero wala pa'y canonized New Testament compilation. Unsa may canonized? Kana bang gipilian na? Gihimo nilang batayan ang ilang mga sinulat pero wala pa mapili unsay official inspired. Basaha ra gud ng Biblia kung naabay apostol lag-ingon nga ang New Testament 27 books lang. Wala. Kay awahin naman na gideklara, gipilian sa mga obispo niya itong Council of Rome 382. So, mauna, ang gipasabot na to nga wala pa matibuok panahon sa mga apostol. Kay panahon sa mga apostol, wala pa sila naka-decide unsa ra nga mga libro ang official sa New o sa Old. Pero nakapanulat na sila. Pero kung mangutana ka sa Council of Jerusalem na human na bagsulat sa mga apostol tanan, wala, oy, pataka lang. Okay, ug mo na siyang una-una. Sa Council of Jerusalem, wala pa'y Book of Revelation. Kay ang Council of Jerusalem, nalimot lang ko, basta wala pa to, wala pa'y 80 AD ato. Mga around 40 to 50 kapin. Mga around ana ang Council of Jerusalem. Unya nasulat ang Revelation 90 to 100 AD. O kanang Book of John pod. O wahira gali na. Wa pa gali Book of John di ay. Kaya wahira man na. Ang gasulat atong libro nga iyang gikutlo, wala gaingon nag-specify sa pag-canonize o pagdeklara niya itong 382. Ang gipasabot lang atong nabuo tungod kay nakasulat ang mga apostol na. Pero wala pa pili o unsay iapil sa New Testament. Mauna siya. So medyo na deception ang iyang pamaagi sa pagkomento sa akong gipasabot. Kaya ang akong gipasabot kadto namang resulta sa council nga naggipilian na unsa man i-appeal sa Old Testament katong Palestinian o Alexandrian. Kaya di man na parehas og ihap. Dili man ang mga apostol gani ang nagpili ana. Pero makita nato sa history nga ang ilang gigamit Alexandrian. Pero ang pag-canonize, pagdeklara ba? Pagdugmatize ba nga, oy, kinig yung 46 ang Old Testament. Then sa New Testament mao ni 27, dili lagi mga apostol may gahimo na, mga obispo na. Basaha ra gud ng Biblia, tanawa ra gud og sila ba'y gakumpleto. Kay kung muingon kag natibuok na gyud sa mga apostol tanan pati ang pagbutang og chapter og verse mga apostol day gabutangan na. Mga apostol day ga print. Nga pa may printing press panahon sa mga apostol. Di ba? So, pero nakahibalo ko nganong gikutlo to niya kay iyang gipahimuslan ang word nga nabuo. Pero ang context dili mo tunong sa atong gipasabot. Mura-mura ra pod ba og kanang paggamit nila sa description o pangalan nga Iglesia ni Cristo.
nga tungod kay naay mabasa nga Iglesia ni Kristo, ang kunon dayon nila nga sila na mao pod katong gisulat sa basahon nga Katoliko nga nabuo, referring to sa pagpanulat sa mga apostol. Pero dili gali ito ingon na buo sa usa lang ka tuig, or kay dili man to pares og tuig. Kay sa Council of Jerusalem, katong ga-council, ga-meeting ang mga apostol, wala pa'y Book of Revelation. Ug wala pa gali ng Book of John. Kung wa ko masayop nga ang Book of John, gisulat niya mga diha na sa mga 90 AD. Hasta ng Book of Revelation. So, mauna. So, bantay mo mga viewers, mugamit gani anang pulong nabuo na, ayuhan ninyo og sabot og unsa ang gipasabot nga nabuo na. Nabuo na ang Old Testament, nabuo na ang New Testament. Mahimong ingno na to nga naa na ang Old Testament. Pero wala pa ma-finalize, ma-close ang canon, kay duha lagi ka canon nila. 39 og 46. Mga obispo na'y nagbuot nga ayaw kulang ng 39. Ang 46 mo'y kumplito. Dahil sa New Testament na samot kay wagi mabasa nga ang mga apostol naka-decide na nga kinirang 27. Kay kung na-finalize na sa mga apostol nga 27, ingano pa mang ipilian pa mana sa mga obispo. Yan itong Council of Rome. Di-editso na lang untag canonize. Kay naamang kay apostol lag-ingon nga, oy, 27 tanan, wala. Nanulat sila, pero wa pa nila gi-compile. Kay ang gipasabot atong sinulat nga iyang gibasa, nabuo, gimin nga nakapanulat na ang mga apostol. Gani, katong writer ato, dapat iyang pangutan-on to og unseng mga libruha ang gipasabot nga nabuo, anang tuiga. Kay murag sa akong sabot ato murag iyang gi-general raman. Iyang gi-general ba without pinpointing sa mga tuig sa mga sinulat ug kanus-an nabuo. Di ba? Kay kung pananglit ang iyang gi-refer panahon sa 40 AD to 50. Di wa pa maapil ang Revelation o part sa John. Pag akong hangion ni sila tigong nga tun-an niya ng history kanus-an na sulat ng New Testament kana mga libro diha. So gihimo niyang batayan, dili gali to Biblia iyang himong batayan, ang sultira sa laing libro, pero wala po niya matuhog kayo ang context, no? Wala kanya matuog kay iyarang gipahimuslan ang word nga nabuo. Unsa may nabuo? Apil na ba ang chapter o verse? Apil na ba ang pag-print? Ang pag-bookbind? Pag-bookbind sa old og new? Mao ba na? Dili oy. Panahon sa mga apostol, wala pa'y bookbind old og new. Wala. Latigo o mandam. Ayuha og sabot og ayo nang gibasa nimong reference. Okay. Dili mo angkon ang Katoliko logically sa Biblia kung dili gid siya makaangkon. Base atong gipangsaysay nato, legitimate owner gyud ang Katoliko. Ayaw na gamitan ng parason nga unsa may kasulatan na nag-ingon ang gobyerno nga pag magbuhat og kasulatan nga Katoliko mo'y tagiyaan ng Biblia. Na dili man po nabuhaton sa simbahan kay dili man niya ipagkait ang ownership sa Biblia sa mga tao. Kay ang salita ng Diyos para sa tanan. Pero dili malalis nga gikan sa Katoliko ang Biblia. Partly, naghawid ani mga Hudyo. Pero dili mga Hudyo ang gatibuok. Kay ang mga Hudyo galiwan mudawat sa New Testament. Dili noon tanan kay naa may mga Hudyo nga nidawat sama sa mga apostol. Pero dili gani ang mga apostol may nag-finalize sa ihap.
Padayon na ito niyang video kay hapit na gyud mahuman. Pero wala mga mahal naming kaibigan. Panahon pa ng mga apostol, saka na lumitaw, huli ng lumitaw, itong si Jeronimo na nag-translate ng Biblia. Kaya mga mahal naming kaibigan, hindi po totoo na ang Biblia ay pagmamayari ay ang Iglesia Katolika. So ngayon, okay, nangita siya og basihan sa akong gipamulong. Nga wa po gali siya basihan sa imong gipamulong nga dili Catholic Church may tagias Biblia. Pwede po na ko gali na isumbalik po niya ngagpangutana kay mangita man siya litra por litra sa Biblia. Pwede po na ko siya pangitaag litra por litra sa Biblia. Asa man po giingon diya sa Biblia sa mga apostol nga dili Katoliko may tagiya. Now, kaya ang ato gong pagpabarog nga Katoliko based on data. Kay dili man Iglesia ni Cristo manalo, dili pod mga Protestante, kinsa man. Kay naa man gi human caretaker ang Biblia nga maisip na tong maoy tag-iya. Kay sama sa yuta lagi nga ang Dios may tag-iya pero nganong na may caretaker nga nakapanag-iya gani. Kinsa may caretaker sa Biblia, dili man pod kamo, dili pod Muslim, kinsa man, di pod Judaism religion, mga Hudiyo man ang Judaism religion, katong nagpadayon sa Judaism kung naapa manggaling na, wala sila New Testament. Kaya ang Judaism, wa man mudawat ni Kristo. Niya ang ubang mga Hudiyo na convert mas Christianity, mo nang gibiyaan na po itong Judaism. Sa ato pa, katong Judaism, nga mo dawat ni Kristo, wala sila New Testament. Kay ang mga apostol naman nga mga Hudiyo nga nidawat ni Kristo nga nidawat sa New Testament niya, dili pod ang mga apostol may ga-finalize sa ihap. Kay wa may apostol nag-ingon nga kinirang 27 books mao'y inspired sa New Testament. Nga apil sa New Testament canon. Kinsay ga finalize sa ihap? Mga obispo. So muna akong gipasabot nga ang nagtibuok Katoliko kay mao'y nagkumpleto sa pagbuhat nga matibuok. Kay ang iyang gigamit nga argumento nga kay mga apostol may gasulat, sila lagi gasulat, mga Hudiyo may unang nakadawat sa pulong sa Ginoo, pero dili po sila tibuok nga ingon ani na karon nga gi-imprinta na, gibutangan nag page, butangan nag table of contents, okay, gibutangan nag Bible nga kanang description sa cover. Dili man wala pa na panahon sa mga apostol. Okay. Kabalo ko nga maningkamot yun mo nga inyo yung i-reject ang Catholic ownership sa Biblia to justify sa inyong rebellion sa authority sa magisterium. Timan-an na to nga ang sala biya sa yawa kato si Lucifer mao ang pagrebuilde niya sa authority sa Dios. Mao pod ang gihimo ron sa mga dili Katoliko. Ang inyong pagrebuilde sa Katoliko nga naa niya ang authority. Nganong naa niya ang authority? Kay ang simbolo sa authority sa Dios naa sa Revelation 3:7 mga yawi. Ug asa man na gibilin ni Kristo. Asa man na gi-share ng mga otoritiha kanang Yahweh ni Pedro. Sa to pa, kanang katungdanan ni Pedro na diha ang authority sa matuod nga iglesia. Sa to pa kung unsang relihiyon na, unsang simbahan na ang nakighiusa ana nga katungdanan ni Pedro, mao na tinuod nga simbahan, mao na tagias Biblia, mao na dapat mutudlo sa Biblia. Final arbiter aning Biblia. Nya kay kanang katungdanan ni Pedro ang nagkapuli-puli ana mga Santo Papa man, so Katoliko mo'y tinuod nga simbahan o mo'y dapat mutudlo. Pero para makakompetensya lagi mo sa Bible interpretation, i-reject ginang ownership sa Katoliko ninyo. Wa mo'y laing option yun. Kay kung dili ninyo na i-reject,
na unsa may kapuslanan nga magtudlo-tudlo pa mo nga wa man day may authority kay di man mo'y tag-iya, di ba? Pero kung magpadayon mo ana, o sige lang. Basta kami sa Katoliko, dili manggali mga perfect mga sakop, pero nakasakay mi sa matuod nga barko. Matuod nga simbahan. Kung tututulan niya ito, gigibain muna nila yung aklat na binasa natin. Hihintayin ko po yon, mga mahal naming kaibigan. Okay. Dili nato na gubon kay sulat ko ng Katoliko. Ato lang siyang hangyon nga ayuhag sabot ug unsay gipasabot specifically sa pare. Unsay may gipasabot sa pare nga nabuo atong panahon sa mga apostol. Nga naa nay chapter of verse, nga gi-imprinta na, nga gi-finalize ang ihap. Dili oy. Ang gipasabot sa pare nga nabuo, agkatong nabuo ra pud atong mga panahon na. Kung mag-isgot kag 50 AD, unsa may nasulat na ana, nabuo na anang higayon na. Wa pa man ay Book of Revelation, kaya ang Book of Revelation 19 naman. Ang atong gipasabot nga gitapok, gitibuok, tanan na tibuok na ba? Finalize na with napilian na. Hasta ang mga ihap gi-finalize nga 27 then 46 sa old. Kana may atong gipasabot nga pagbuo, pagtibuok nga kumpleto na gyud. Klaruhan na itana ha? Okay. Dili itong gipasabot rasa pare atong basahon nga imong gisulat tungod lang kay makabasa kag word nga nabuo. Unsa may nabuo? Samas pag-ingon nga tungod ba kay nakabasa mo nga lang Iglesia ni Cristo, mangangkon na din mo nga kamo na nga kanang Iglesia ni Cristo sa Biblia nagsugod man na sa unang siglo sa Jerusalem. Si Cristo ang founder, siya may gasugod. Unya, kanang inyo nga si Felix Manalo may gasugod, nganlan og ngal ni Cristo. Di ba na panglimbong? Ya, daghan ra ba na limbungan? Hinoon tag na sa Biblia nga daghan ang malimbungan. Ato ning tiwaso na lang paminaw ning video, then atong usahon na lang dayon ang panapos na tong tubag kay niabot na og 2 ka oras ang atong expo aning video ha. So ngayon, kanino ba ipinagkatiwala ng Diyos ang kanyang mga salita? Kasi yung Biblia, salita ng Diyos ito eh. Ang tawag nito, ayon sa kanilang aklat, salita ng Diyos. No? Kanino ba ito ipinagkatiwala? Dito po natin basahin, mga mahal naming kaibigan. Sa Roma, no? Dito natin basahin sa Roma 3, talatang 2. Ito po, ating mababasa. Talatang 2. 3, talatang 2. Ano nakasulat? Dito. Napakarami. Una sa lahat, ang mga Hudyo ang pinagkatiwalaan ng mga salita ng Diyos. Kanino ipinagkatiwala? Ano ang nabasa po ninyo? Sa Katoliko Romano? Ipinagkatiwala ang salita ng Diyos o ang itong Biblia? Hindi po sa mga Hudyo. Hindi po sa mga Katoliko Romano. Okay. Sakto tong iyang giingon nga sakto to iyang giingon nga ipinagkatiwala sa mga Hudyo. Pero katong una kay ang mga Hudyo manggod may unag yung gitawag. Pero wala giingon dito nga mga Hudyo lang. Then katong iyang sumpay nga dili sa Romano Katoliko. Wala po na giingon dito sa bersikulo. So kung kana ra hinuon nga bersikulo di wa gitay labot. Wa gilabot ang Katoliko kung ang atong tuhuan kato ra nga bersikulo. Ang atong pagtuon sa Biblia tibuok man. Nya mayon kitag tibuok, apil na sa iyang pagkatibuok gyud pagkahimo ana. Kay kung kato ra iyang basahon, nya ipatuon niya nga kana ra gyud kulang.
incomplete nga naman kay dili man tinuod nga mga Hudyo ra. Apil man pod giapil man pagpanawag ang mga Hintil sa to pa apil nga Romano ana. Gani ang prueba ana si Kristo nag-ingon. Pedro maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem unsa man na lugar sa mga Hudyo. Pagpamatuod usab sa Roma. Unsa may ibot pasabot sa Ginoo nga na unsa may gipasabot sa Ginoo ni Pablo ana nga paadtuon mo siya sa Roma. Kay i-extend ang pagpaubaya sa pulong sa Ginoo dili lang sa mga Hudyo, apil ang mga Hintil, therefore mga Romano. Kay ka mga Romano Hintil man. Di ba? So mao lagi na nga magtuon og Biblia kumplituhon. Dili nang mo basa lag usa ka verse din, putlon ang tibuok context. Katong imong gibasa nga bersikulo, part lang to siya. Nga tinuod nga gipanig katiwala ang mga pulong sa mga Hudyo. Pero una, ayog hunong niya, ayog period. Kay kung mo period ka sa ito, pawari apil ang mga Hintil sa New Covenant Kingdom. Di na mao. Unya, nga ito manggong paksa pagtibuok sa Biblia. Yung pag-canonize ba? Nga gi-close ang canon sa Old kay duha man itong canon sa mga Hudyo, 46 ug 39. Niingon ang mga obispo ay kulang ng 39, 46. Pero si Martin Luther lang, iyang gibalik tong 39. Kay sa 46 books, malupig man siya debate. Mo nang ibalik na ko itong kuan, katong 39 nga walay makabiyo. Ay, siya may nagkulang gani. Kay ang tinuod nga naa sa authority mga obispo man kay mo may successor sa mga apostol. Sa to pa dili dapat tuhuan si Martin Luther. Pero sa New Testament wa gid siya nakuha. Na siya gustong kuhaon ang Revelation og James kay sa James God. Naman gud siya teaching nga sayop kung iapil ang book of James kanang patay ang pagtuo kung walay buhat kay si Martin Luther gatudlo man gud og faith alone. So musango ng iyang teaching sa Book of James. Mo nang gusto niya kuhaon ng James. Hasta po ng Book of Revelation kay galisod siya sa butana. Pero wala siya mulampos kay ang mga protestante nga parehas niya wa man mutuo niya anang puntuha. Mo bitaw nga Protestante o Katoliko, parehas ra nga 27 books ang New Testament. Kay wa man mulampo si Martin Luther, pagpatuo niya sa ubang mga Protestante nga mga sagabay niya, nga kuhaon ng James o Revelation. Nung napag ito'y lain. Pero nilampos si Martin Luther sa kalibutan sa Protestantismo, pagkuha atong 7 books. Kay imbis 46, katong Septuagint, napatuo man gyud niya tanang protestante nga didto lang sa Palestinian nga walay makabiyo katong 39 kay parehas man po sila tanan nagtudlo nga walay purgatorio. Pero mao lagi hunahunaog ayo kinsa dapat ang tuhuan. Si Martin Luther nga nabulag sa authority sa Santo Papa, successor sa katungdanan ni Pedro, ang holder of the keys, naghawid sa authority sa Dios. Kay kana laging keys, authority man na sa Dios, simbolo man na sa authority sa Dios. Revelation 3:7, si Kristo may gahawid ana. Dito man na gi paambit, dito man na gi tugyan ni Kristo sa katungdanan ni Pedro. Nga gisalo-salo sa mga Santo Papa. So dapat si Martin Luther mahimo lang siyang tinuod nga mensahero kung magpabilin siya sa pagpailalom aning katungdanan ni Pedro nga gisalo-salo sa mga Santo Papa. Sakto na unta siya, permiro. Pero sa dihang ni-rebelde siya, naparehas siya sa gihimo ni Lucifer. Diba? Nganong naparehas ang gihimo ni Martin Luther ni Lucifer tungod kay si Lucifer nahulog siya sa dihang ni-rebelde siya sa authority sa Dios. Unya, kanang authority sa Dios naman na ni Kristo. Unya, simbolo ana Yahweh man. Unya, gitugyan man sa katungdanan ni Pedro. Unya, ang
Sunod anang katungdanan ni Pedro kay ang katungdanan kung mabakanti dunay mapuli. Acts chapter 1 verse 20. Ya mga Santo Papa man nakapulian ang katungdanan ni Pedro. Sa ato pa, ang authority naagyod sa Santo Papa. So kay nibulag man sa authority sa Santo Papa si Martin Luther. So naparihas gyud, wa siya kabantay. Naparihas ang iyang gibuhat ni Lucifer. Basta mo bulag na ka sa tinuod nga nay authority, daghan kay mo ron, apil na ni si Latigo. Katoliko man ni sa una, din nabulag man noon siya sa tinuod nga nay authority. Okay. So, dili ra tataman. Actually, giimpronto ni nato, wala ta maghimo og kanang script. So, muna nga kahibalo ko nga na siguro yung mga kulang. Bisag taas na kayo nga video. Mo po ni usa sa hinungdan nga nung nataas ka ining video nato kay wa man guna to ni gi hanay, wa nato gi gisuwat. Kaysa suwat kay pwede man nato mamubo nga masulod ta ng context. Pero gi-impronto nato unya basta iluwa lang ko ninyo nga daghan kay kung ika-istorya. Unya sa ako pong pagka kana bang akong style sa pagpasabot ipasabot yun ako gayo. Kung mahimo gani mahurot na ko ta ng angle, pero kay balo ko nga dili gyud na ma-perfect. Muna nga ang ubang mga punto sa uban na lang mga videos na ko atangi. Daghang salamat og hangtod sa sunod higayon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.